Christ. Covers me and raised this dead man's life. So because of Jesus I'm alive. Every breath I breathe, author of all eternity, giver of every perfect thing, to you be the glory. Maker of heaven and of earth, no one can comprehend your worth. The king over all the universe, to you be the glory. And I'm alive because I'm alive in you. And it's all because of Jesus I'm alive. It's all because the blood of Jesus Christ covers me and raised this dead man's life. It's all because of Jesus. Every sunrise sings your grace. The universe cries out your praise. I'm singing freedom all my days. Now that I'm alive, it's all because of Jesus I'm alive. It's all because the blood of Jesus Christ covers me and raised this dead man's life. Yeah, it's all because of Jesus. And it's all because of Jesus I'm alive. It's all because the blood of Jesus Christ. 95.3 Shine FM. You are now listening to Shine FM. Shine FM 95.3. Building stronger family and stronger community. Always playing the best music to your soul. Our number one radio station. Shine 95.3. Always playing the best music to your soul. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagpantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandit kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaan kasulatan kundang butang may katapusan. Ayaw punta sa tanan eksaon. Mahal na Paulabas espesyali sa ato nga buhi nga Dios nga isang may naghatag nato o kusog o kanunay nato nga proteksyon adlaw karon nga Domingo happy Sunday sa tanan hapit sa 18 sa Pebrero. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi ug sa tanan nga nagasunod nini ato nga programa sa kahanginan, sa tanan nga mga FM radio dinhi sa kabukiran sa barangay Santo Niño, sa kabukiran sa Toloca City,
sa Bayawan City, sa Bay City o sa Tanay City. Adi nagasukad ang Shine FM 95.3 sa dayang sa inyong mga radio sets, mga pinanggan. May puntay sa tanan na nakaupi na karon sa inyong mga FM radio. Ang atong oras karon alas 3:25 na sa kapuntahan. Labi na sa tanan karon na nakaupi na sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Labi na ni Pastor LC Candelario Idanio na karon sa Cavite City. Ano na sa mensahe, Bliss and Wonderful Sunday. Ano yung tanan sa Negros Oriental, Pastor Saf o sa tanan nga mga anak sa Ginoo buong mundo. Salamat sa Ginoo sa iyang kayo natong tanan sa matag adlaw natong mga kinabuhi. May utang usab diha sa inyong tanan ni Pastor LC sa tanan natong mga istorya, pamilya nila Dodong Premier, Manong Prani, pamilya ni Nathan, pamilya ni Brother Raymond Candelario, o pamilya ni Brother Tito Candelario, o sa imuhang tibo Panimalay. Salamat sa Ginoo sa itong pag-uban-uban na sa karon din sa kahinan din sa FM radio na naka-tune in nakaupi na sa inyong mga radio sa inyong mga Panimalay. May buntag ka din yung tanan, mayo kadlawon sa tanan sa tibong Pilipinas, o may gabi sa nagalaing-laing mga nasod, sa David, sa Sweden, sa Kuwait, sa Saudi Arabia, sa Singapore, o sa uban pa, nga labi na sa Brazil. Ano na tayo nagsunod, ikan kayo sa Brazil. May buntag ka din yung tanan diyan. Magandang umaga po sa taga-kamay nilaan. Sa samar, maaga na upay sa diha sa maong nga lugar sa dapit sa Samar. Sa Visayas at Mindanao, may butag, may kadlawon, mayong pagpaminaw sa minsay Ginoo. Ang atong karon nga pag-ahisgotan nag-hisgot kini o pagtuo. O niya gidiscuss diha mga kaigsunan ang tinudanay kapag tuo sa mga katawhan kandong na hitabo o sila gipanalaginan inaagi sa pagtuo when doing exam. Iginahanglan kung doon na kay pagtuo naagi kay pagbuhat. Kaya kung wala kay pagbuhat kulang ang imong pagtuo maipanautan sa imong kaugalingon labaw sa tanan sa buhay nato nga Dios. Salamat sa Ginoo nining ato nga programa sa sayong kabuntagon. Ang imong pulong may lamparahan sa akong mga tilong kahayag, sa akong halagyanan. Makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabak na programa ni Pastor Gideon Candelario from Sitio Kalungtugan, Barangay Serdeña, Malabuyok, Cebu City. Ang pulong mo kinabuhi ko. Makita ka na sa Mateo 4:4, dili lang magmabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matang pulong nga magagula sa bakba sa Dios nga mauang minsay sa Ginoo. Kaya mauna ikaw o ako kung makasabutas pamaagis Ginoo. Kanunay na ito punahon ang pagtuon sa minsay sa Ginoo. Kanunay na ito nga i-glorify ang ngalan ni Jesus labaw sa tanan nining sa iyong kabuntagon. O nag-iingon niya sa Mateo 6:33, apan mayunahan ninyong pagpangita ang ingarian o ang pagkamataro nga gikan sa Dios, kay kinitanan nga mga butang ikadugang raunya kaninyo. Wit-witok idugang raunya kaninyo ang mga butang nga imong gikinahanglan, panalangin nga angay nimong mabatunan, magsunod na kung ikaw
mutahon mahinadlokon ngadtos Ginoo nga mo'y tag-iya sa tanang mga butang. Dunay mensahe si Pastor Evelyn Romano Himina. Maayong buntag kanimo di Pastora Evelyn Romano Himina. Maayong buntag Pastor o sa tanan nga nagmati. Maayong buntag mao nga ato nga programa. Gikan gayon sa alas 3 hangtod sa alas 7. Although magkaisonan ako kagitrining pagsugod ang among anak na si Safara Isip DJ meaning mao nga Shine FM na magkaikisab na ko kaya tanan everyday so on kung kaya doon ako'y mga panahon na doon ako'y mga lakaw sa'yo kung wala ko'y lakaw so on okay lang kaya ako man ang series ikan sa wali hangtod na yun sa mga greetings so on muna nga usa sa ako nga training karon while lang akong asawa going to Saudi Arabia sa Riyadh so on o salamat sa Ginoo sa kalapusan wala na lamang yun o PISDA certificate by this month magka-exona ato na sila sa mga David. Salamat sa Ginoo ako hindi pasalamatan ng Diyos nasakit sila ka mga tuig o bulan dili na to sa ikauban even dining maong David hindi sa Shine FM o sa ito mga kaisunan dili sa balok o sa Pilipinas pasalamatan ng Ginoo sa iyong pagkamayo isang asa ta isang adto ka sa lain-lain nason basta kauban nimo ang Ginoo padayon sa pagpapamayo mga tubag sa mga pag-ampo na aniyahan malikong amo puro lang mo sa mga babae o niya ako mahibalan ang response na mayo na sila ipagbalit o nga kung napo ka sa Saudi Arabia doon Arabia ang tao mayo pili pariharasap nas Pilipinas ay mayo na po salamat sa Ginoo ikaw o ako pag kita nagmatinudanog sa Ginoo mahimog lugang babae Alaygon ang Ginoo niningatak na og dapit sa kabuntagon ato kininghanikan diya sa mga pag-ampo igsoon og labi na sa atong station manager Reverend Gideon Candelario from Sitio Kalungtugan ang barangay Sardinia Malabuyog Cebu City wala pa tingali maabot mga gamit para sa FM radio tungod kay i-request man ko na igsoon salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Reverend Kim Ryan Makasaon na kanunay guning nagpagamit sa mga bulato labi na sa pagpanggama o pag-FM radio sa nagkalaing-laing mga dapit pag-ampo sa ta labi gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan takos ka sa pagdaig pagpasalamat nining mao nga dapit nga ikaw magapanarbaho kanamo ikaw magapangliho labaw sa tanan sa imong mga pulong mga mensahe karon namong pagkatun-an pinagi sa balang kasulatan labaw sa tanan sa naminaw karon sa Shine FM 95.3 nakutob sa maabot nining power o nining mao nga frequency sa mao nga estasyon ikaw magabuka kanunay silang salabutan ug salamat ka Dios ikaw kanunay magaunag magulay sa tanan namong plano sa mga kinabuhi ay ang among imuhang mga plano God dili sama sa among mga plano adunay kapagtiasan apan ang imong mga plano nagdala kini kasaguruhan lamang kami o Diyos tuman mutahon bubuhat mo sakripisyo mo andam sa pagbuhat o mugahimong panahon para sa inyong kamayaan salamat o Diyos na itak na ugapit sa pagpuntagon sa imong pagproteksyon sa tibok na kong panimalay sa among tulong ka mga anak sa atong ugangan Papas Oswald Lord sa paman sa tanan na mo mag-eksona nining mga kadapit sa balong dapit sa Pilipigan Ama Lord I declare blessing sa mga kusa nila mga kinapod labaw sa tanan sa naminaw karon nining mga kadapit sa nagasunod nining mga programa sa Shine FM Lord ikaw magapanalangin kanila taguas sila sa tanan nilang mga paginanan
Even sila mga pagpanarapang, mga negosyo man o sakyanan ngayong dipiyal kanila, Amahan. I declare blessing, I declare prosperity sa matapusan nila mga kinabuhi. Even sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Even sa imong mga lagit nga kanunay usab nagasunod ining mga programa. Panalangini ang ilang mga trabaho sa mga katawhan nga imong dipiyal kanila, Amahan. Labaw sa tanan, wisdom and knowledge of Diyos. Kanunay imong ipasinabi sa imong mga alagad, Amahan. Aron kami, O Diyos, mahimong likon. Aron kami magpadayon hangtod sa katapusang butlo sa mga kinabuhi. Salamat, O Diyos, sa paman sa Luzon, Visayas at Mindanao. Even sa laing mga nasod, mga OFW nga naagaron sa Sweden, naagaron sa Kuwait, naagaron sa Saudi Arabia, naagaron sa Oman, Amahan. Even naaman karon sa dapit sa Israel, dapit sa Brazil, o sa upan pang mga katawhan sa Singapore, sa Malaysia. Lord, ako mga pag-ampo mga Panginoon, bisan pa man sa pagkapikas kinabuhi, Lord, sa pagkapiling o pang-adlawan. Ablihi ang ilang kasing-kasing, ablihi ang ilang mga matag-una-una, katanan nga mga leksyon o Diyos, pagkuha o certificate sa maungat isla, Lord. Ako mga pag-ampo mga Panginoon, na sila sayo nilang pagsabot, sayo nilang makuha, Amahan, aron mag-comply ang kanang mga requirements, aron usab sila makabikang ining maong magulang nila. I declare blessing sa matakusan nila mga kinabuhi. Nasa iyo po, Diyos, na pumanan ka. Ipahilo na ang matakusan nila mga kinabuhi diya sa kasiguruhan. Labaw sa tanan sa mga maayon, uutang mga employer sa maungat dapit sa Saudi Arabia. Labaw sa tanan diya sa dapit sa Riyadh. Salamat, O Diyos, na ikaw nagtubag sa mga pagpangko. Salamat, O Diyos, na wa ni mo ihikaw ang imong mga itulong. Padahal ikaw nagpapagkamahal sa mga kapusan. Labas sa tanan sa imong pagtagpo sa mga panginahanglan ng mga lalaki. Aron sa pagmintinar din sa Side FM. Aron sa pagmintinar sa Wi-Fi connection. Aron ang imong mga pulong, Amahan. Dili lamang madungog, dili maunga dapit. Hindi sa balok, kung dili ang imong mga pulong. May dangat sa Luzon, Visayas at Mindanao. Even sa tibok kalibutan, Amahan. Aron ang matakusa, kanamong makapagandam, mahibalo kung kanusa, kung angayan namo, kabuhaton o Diyos ang imuhang salipay sa mga kinabuhi, Jesus. Salamat, O Diyos, sa imong kayo. Salamat, O Diyos, sa imong pagkabuhutan, O Diyos, na may sama ng Lord, among ilang mga kami arang mahirap ko ilabi na, O Diyos, sa mga tawad karon as mga problema, as mga balatian, lalo naman sila dibati silang kupusik ng kalangat ng kaso laban sa oro, mga arthritis, rheuma, bisan pa man toxic, mga bitter, bisan pa man mga leprosis, o unsa pa man mga balatian, ulcer, cancer, mga buyag-buyag sa mga engkanto, mga daot sa mga engkanto, mga barang, mga daot, ako pinibalik na ito sa giliganan. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now by the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. Ako cancelar by authority from you, Amahan. Lord, Dewa, ako arang mahimok kunulay ka sa kong kinabuhi. Apan mo kami gihatagan kong otoridad aron sa makahimok sa pagpahimilig sa pisang unsang mata sa buhat sa kaaway na buoy buot mo kunog may mukuba sa mga katawhan din sa kalibutan, Lord Jesus. Salamat, O Diyos, na among kinabuhi mahimok kini maproteksyon gikan kanimo, Amahan. Makinabunan kini sa imong hamilit nga dugo, manilukuban kami ugad sa imong bakanan mga pato. Salamat, O Diyos, sa imong pagbantay. Salamat, O Diyos, sa imong pagproteksyon. Samtang kami magpadayon sa kontrol sa imong mga pulong mga minsay. Lagaw sa tanan karon na nagwas na karon sa Facebook Live. Nagapaambit niini o nagasir niini, Amahan. Panalangin ang matapusan lang ka magkinabuhi. Even sa mga station manager, Reverend Gideon Candelario, nakakaroon sa sityo Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu City, Lord. Basta tubok niya ang panamalan. Uban silang iwag pa mga anak. Ikaw magatabo sa tanan nilang mga panamalan. Even o Diyos, sa among General Station Manager, Reverend Kay Ryan Makasaon, ikaw sa mga panalangin ko, sa iyong patikas nila, Ma'am Aisa Makasaon, ikaw sa tanan nilang mga anak. Sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, Lord, ikaw magkapanalangin.
His name is Labaw above. sa tanan silang pagsakripisyo, sa paghago o Diyos sa pagpaambit sa imong mga pulong Oh, mga His mensahe, name is o above sa tanan disease. imong mga alagad, Amahan, Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa laing mga nasod, Lord Jesus. Sila nagasangyaw o nagapaambit sa imong mga pulong mga mensahe, aron katong mga katawhan, nga nagkinahanglan pa og insaktong kamaturan, pinagi sa balang kasulatan, Lord. Sila balagdagan nini, pinagi sa imong mga alagad, Amahan. Salamat o Diyos ni tatlo dapat sa kabuntagon. Dungog o himaya na nakalungkot ka nimo ang tanan. Pinagilabang sa imong buktong anak. Pinagisagalan sa mahal. Sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo. Ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag ka natong tanan, Exod. Medyo dili na kayo mag-uga ang ato nga background sa luyo tungod kay nagpagama gyud ang bag-o nga tarpuli. Wow. Salamat sa Ginoo. Itak na og dapit sa kabuntagon tungod kay doon na magoy mga pangutana na kung nagwali lamang ta sa kahanginan nga wala ta magsukat o mga istasyonan, wala ta magsukat o mga FM radio, mao nga atong yun siya ibutangan og luko aron to-prove na aguta sa mga media o sa FM radio na naglanog-lanog ining mao nga dapit nga nagapalibot ng mga pinaga. Atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamayo usa sa ato nga viewer nga taga San Jose ni adto gyud mismo nato nakikibalag si Brother Kipe Lonnie Exoon from San Jose pa ICD. Salamat sa Ginoo. Ako siyang nahimamat matod pa niya year 2000. Atong imagine yan 2024 na ro. 24 years. O siya may nagbalik o kita ay balag ka ako. Although sige siya kakita na ko Exoon. Niya, usap siya ka resulta sa mga wali sa mga alagad sa Ginoo o sa mga siya kabugoy-bugoy diya sa San Jose. While siya nag-eskwela sa Dakong University, nakailang magiguan ni katawhan na kanyat ko diya sa San Jose, diya sa Kampakroy, diya sa Dapit, sa Riverside, akong mga bugoy diya sa Obrero. Diya ko nagdugay Exoon from year 2000 until ko nahimong magtutundo sa maong university. Nakapalo ko mga kaisuna kaya sa mga taga-athlete sa track and field, although mindula kita o boxing kaniadto sa Pai City sa Abano Exoon. Muna nga halos diha sa na area Exoon medyo nailado ta niadto mga panahon na o niya wasa nagdaho nga nahimo na kang alagad sa Ginoo year 2009. Una nga tugan pinaglory inigtanan katong mga panghitabo sa itong kinabuhi kaniadto o sa ito siya training ground sa itong kinabuhi kung unsaon na po paggamit, unsaon na ito pagbuhat ang kabubuton sa Ginoo. Unang ako ikalipay ang iyang mga testimony usa sa ato mga kauban kaniadto nahimo ng born again. Wow, grabe no? Usa sa atong university president kaniadto nahimo ng born again, even ang iyang pamilya. Ingon ni Ana Exoon wala na siya nagmatter kung unsa kakailados tibok kalibutan. Dunay mga aktor, mga artista, mga senador nga nahimong alagad nas Ginoo. This is a sign na hapit na mobalik si Jesus. Ikaw o ako magpagamit para sa buluhaton sa Ginoo. Dili magpagamit sa buluhaton sa kalibutan nga maoy mahimong kapakyasan sa ulahing mga panahon. Mao nga ipasalamatan ang Ginoo nining akong pribilehiyo kahigayunan ibig sa sayukan daon naglanog-lanog ang Zen FM nining maunad dapit mga pinangga. Dili lamang nining maunad dapit Luzon, Visayas at Mindanao, ibig sa laing mga
nasod. Kung kay doon na tayong nagkalain mga nasod, labaw sa tanan sa Brazil o sa Israel mga kaigsunan kos Ginoo nga panunay nagsunod sa atong mga programa ning maong gahapon. Dalay ko ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi ato kining isgutan mahitungod sa pagtuo. Di man nato laktawan naman nato discuss ang Hebreanong Kapitulo 10 ari na ta sa Hebreanong Kapitulo 11 hangtod mahuman ang Revelation exon. Nagsugod ta mga kaigsunan gikan sa Hulyo, nagsugod tag Mateo 1:1 taas-taas nang ato ang nahuman. Muna nga salamat sa Ginoo sa ato nga pagtuon sa mensahe Ginoo. Ikaw ug ako mga alagad sa Dios nga naminaw karon nagwas karon sa Facebook Live. Ikaw ug ako gikinahanglan do na kay panahon sa pagbasa, do na kay pagpanahon pag-concentrate, do na kay panahon nga makigsulti kas Ginoo nga ikaw ug ang Ginoo ray masayon way labot imong pamilya. Igsoon gitawag ka aron ka mahimong epektibong alagad sa Ginoo. Wa tataw ka aron kita magluya-luya. Wa tataw ka, wa tapiyali sa katugdanan obligasyon gikan sa Dios aron kita madali maluga sa mga problema, mga pagsulay, mga balatian nga moabot nato. Igsoon gitawag ka ikaw ug ako kay nay mission ang Ginoo pagpangabig og mga katawhan. Igsoon mauna iyang ikalimay. Although mga kaigsunan gikinahanglan wisdom and knowledge from God, dili kinaadman sa kalibutan, kay ang kinaadman sa kalibutan halos ipasigarbo lamang sa katawhan. Mao nga ninigtang na og dapit sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Ma'am Norberta Yutrasi from Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Dunay mensahe si Ma'am Norberta igsoon mga Yu family, mga Tratsi family nga naa karon sa Bulod, Bindoy, Negros Oriental. Good morning Pastor og sa tanan nga tigpaminawan ning imong programa. Dalaygon ang Dios sa laing adlaw nga makahimo na usab kita pagpaminaw sa mensahe sa Dios ni ining dapit o sa kabuntagon. Wow, salamat sa Ginoo Ma'am Norberta Yutratsi. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkamakanunayon o pagkamadasigon. Happy Sunday sa tanan. Labi na sa ato ang abuluhaton sa Sunday service. Salamat sa Ginoo sa dili pagyud ko mo discuss o mupaambit sa mensahe sa Ginoo. So, sa ngalan sa labing halagdon nga Dios ug sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong Station Manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend King Brian Macasaon, aniyan usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon sa kahanginan o sa FM radio o sa media Luzon, Visayas and Mindanao, even sa tibok kalibutan. Pastor Sapri Canilario makig-uban iningtag na o dapit sa kabuntagon. Atong basahon mga kaigsunan dinhi sa Hebreos Kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto 39. Taas about sa pagtuo igsoon og kinsay nagabenepisyo katubang nagtuo o katubang wala. Katubang nagtuo lamang away buhat o wala. Igo lamang sa pagtuo o nya do na po'y nagbuhat apan way pagtuo. Mao gi kinahanglan kompleto igsoon. Ikaw ug ako gipagkatao tas Ginoo kay dunay papa dunay mama. Wala ta gipagkatao sa kalibutan pinaagiran papa walay mama. Mao nga ikaw ug ako igsoon dunay katuyoan ang Ginoo sa matag usa ka kinabuhi. Dunay mga tawo nga matingala nga kaning mga tawhana mga musimos maning mga tawo sa kalibutan. Apan diya sa atubangan maigsoon ikaw ug ako espesyal ka kay nakit-at ka nagipili kas Ginoo nga mahimong alagad sa Dios. Espesyal ka kay ikaw gipili si Ginoo nga mahimong aktibo nga maminaw kanunay sa mensahe sa Ginoo. Ang tinuod magong nga magkasabot sa mensahe sa Ginoo may excited ni. Kanuman gusto pang magdugang ang kinaadman ug kahibalo sa mensahe sa Dios. Apan katong mga tao mga kaigsunan moingon muras gyapon na.
kumusta man maigsoon ang kinabuhi oras gyapon. Walay mo uminto, dili mo increase, dili mo improve ang kinabuhing Kristohanon kay mao lagi oras gyapon. Mao nga atong kinabuhi maigsoon. Ang tanan nagsakripisyo, ang tanan naghako, panalangin ng Diyos Ginoo. O ang panalangin sa Ginoo dili na ihatag sa mga taong tapulan, dili na ipiyal sa mga taong dili kasaligan, tapulan gud. Kinsa may tao nga mosalig kun ang tao dili mo trabaho, dili mo lihok, dili mo sakripisyo, usik-usikan na unya ang mga butang kunay munay saligan. Apan sa diha nga makita sa Ginoo nga ikaw sincero, ikaw matinud-anon, mo sakripisyo, mo buhat, mo trabaho, kasagaran ko mga tapulan, mga bagulbulan, mga reklamador ba, murag mga kandig, may tulot-taliksit, buhihi dayon. O na nga ato ni nga i-discuss magkaigsonan about faith. Matod pa ni Ma'am Norberta Yotratsi, putol-putol ako connection pastor. La ko kaklaro o paminaw, God bless o happy Sunday sa tanan. Mo na iroy mga problema sa tong mga wifi connection na binako diri ra ni mahitabo. Even gani ang dakong university igsoon, galison magani kakamang man gani ng signal wifi. Ang dili ka magpalod gani og 50 pesos, maglisod gani even magpalod kag 50 pesos kung naunsa man ni ato karon nga pag-o nga pamaagi igsoon sa kahanginan. Pero okay na lamang igsoon kay kumparar nato kani ato nga ikaw ug ako di gyud makahalubilo pinaagi sa communication sa media o sa Facebook live. Pero ako gipasalamatan ang Ginoo nga nining sa iyong kabuntagon nga medyo limpyo ang dagan ang wifi connection dinhi sa dapit sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City. Ako kining pasahon igsoon kung ano na mo'y Biblia unya taas ra ba gyud ni ato ning tiwason aron atong mahibal-an ang kasaysayan pinaagi sa pagtuo ug kinsa ning mga tao nga nakabenepisyo pinaagi silang pagtuo. Muna nga kung ikaw dili ka maanad og basa, maluya ka oy. Pila ka kapitulo bersikulo imong basahon, may na lamang mahipay matulog na lamang kuan. Gikinahanglan gud di ay maigsoon, gikinahanglan bilang sakripisyo. Gikinahanglan kanunay nimong i-exercise. Muna ako ang anak nakahapon adlaw while ko naglakaw iko day. I-try lang og DJ diha. Ako usay nasabtan nga ingon siya, mura man ko mablangko pa. Di man ko kalitok usay sunod. Iko lahi mang eskwelahan, lahi ang FM radio, lahi ang pagwali sa mensaheng Ginoo. Kay kung ikaw magduha-duha ka, muklak up ka for ka computer nga magloading. Imin ba? Maulaw di ka. Samot og sa media. Unang kahapon exosol siya og DJ diri mao nga David. Iko bisag mga greetings lagon ayo lang ibantuman og mention ng ngalan. Ang importante by family o niya by area lang, ayaw lang mo sa tinagsaha. Dili ta magdali-dali mengson kay matagpas pasiaw kung magdali-dali mga bali gud. Amen ba? Mausap ang Kristohanon. Daw usahay layhan nga madato dayon, layhan nga duggon ba dayon sa Ginoo dili makapaabot munay maka-failure sa taos kalibutan. Ato kining basahon nga igsoon naguluhan maguning pagtuo. Ikan kayo sa Kapitulo 11, versikulo 1 ngadto 31 ibi. Unya tanang mga tao diri nga adunay pagtuo, gidiscuss ni ining mao nga kapitulo ha. Grabe sa. Nganuman aron ikaw ug ako maunay atong pundasyon. Aron ikaw ug ako makakuha og pamaagi kinsa ning mga tao nga adunay pagtuo o kinsa ning mga tao dunay pagtuo o dunay po'y pagkuha. Pasahon next ingon dire ingon dire ang kahulugan sa pagtuo mao may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Tinoo dili kay og imo nang makita dili na nimo tuuhan kay nakakita naman ka moingon man nagtaho ay mao din si Pastor Sapri dagas lagi
Mao din si Sapri ko wala naman giuban naman gani ng bumot. Unang pangwaon akong bumot oy. Sige na kung gigunting igsoon. Imo na ginang panahon bilang na good ko mag 46 na biya ko incoming March. Wala ang happy advance happy birthday Pastora LC by February 20. Wow, ikapila na imong edad ro 50 na. Dali lang tayo pasalamatan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ana lang enjoy lang mo tud sa ako ang nagailag akon. Hindi siya ka kapoy binang imuhang trabaho no. Alas 3 pug ka mag-open ay yun niya. Kung alas 3 mag-open dapat magmata na ka alas 2 na. Ingon man usa ka. Adili man nakapoy ko na para sa Panginoon. Wow. Dapoy ning dipinsa. Ana lang gud i-enjoy lang ko. Inoon maguna. Bisan gani og kaon ako sila gina nga. Inoon maguna. Bisan gani magkaon ka po yan binang tawo. Nawa ra gud ni tawo. Kung mabusog bisag na pay litson mabusog na di na gyud na mo kaon sig litson pa. Tawa nila igsoon naman. Bisag kaon o kanang tao kapuyan gani mo kaon. Aw kapuyan na mo kaon sa manay mahitabo sa tao di patay. Ana ra man na. Mao nga ang atong pagpangalagan o ginatalayan mo pangalagan mamatay ang atong espirituhanon nga bahin. Di na tamo atong simbahan, di na tamo wali, dili na relax na just relax na. Pag abot sa problema tiurok tuwa. Wa naman. Ibot naman. Apan kung tinuod kang adunay pagtuo pagsalis Ginoo uban pagbuhat sakripisyo, bisag kinsa pa nang isyuhas kalibutan oy. Di na mahitabo nga maka good of sa imong baruganan gikas Ginoo. Si Jesus may igsoon, nagun-o ba nadala ba ni Satanas wa oy? Si Satanas manisibat. Unsay giingon dire? Ang kahulugan sa pagtuo mao may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Dili makita siyempre. Kung imo nang makita, ayaw na lang paglaom kaya nakita naman. Muingon ba na nga, ay mauden na siya. Batik pag naong lagi. Itsura na ilang taon. Ingon direksyon sa 22, sa 2, pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon. Nahimutan sa Dios. Pamuntahan na kung kinsa mo ito yung nahimutan sa Ginoo. O na si Abraham. Siya ang father of faith. Siya ang amahan sa pagtuo. Grabe sa. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon brother Rodel Librando. Gahapon wa taon ako ni siya magkrit mga kaigsunan. Sanglit ng sunod-sunod naman dire unya paglataw nako nawala naman si brother Rodel Librando. Sa nindagan naman ang yangalan mo na nga ako lang yun yung monitor aron dili na to masayloan do na gani mga katawhan nga mo view sa Facebook live pag-review na ko hala lang tong sabni di ay gikan sa laing mga nasod na ako pasalamatan ang Ginoo nining tanan sa Andres ingon dire pinaagi sa pagtuo nasabtan nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios o makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Grabe sa ikaw hinuon gyud ka himasa ka ma-interes ka oy kung ani din ay kahimtang sa ingon ang 4 tungod sa pagtuo naghalat si Abel igsoon ni Cain onya kinsa matong kahimutas Ginoo si Abel ingon ang 4 tungod sa pagtuo naghalat si Abel ngadto sa Dios o mas maayong halat kay kang Cain. Ikumparar ba si Abel og si Cain kinsa may nagtuman nilang duha? Kinis Cain magsigurista hadlok man ning muhalat kay moingon man nga muhalat ko kana mga pastor o niya mga pastor ang maburot ng tiyan. Salamat kus Ginoo magson dili ko dakong tiyan. Nagniong lang ko sige. Neno man mag-ingon niya nang uban. Nagdato na ng tawana nagdako na ng tiyan na anak kinaon anang times. Hello. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Perlan Tano, watching from Dumaguete City, Negros Oriental. Labi na sa tibok nimong panimalay, ang pingan mo sa Ginoo sa inyo ang pagpanarbaw. May buntag kanimo diha, Brother Perlan Tano Exa. Atong ipadayon tungod sa pagtuo naghalad si Abel ni ngadto sa Dios sa mas maayong halad. Ikaw ug ako maigsoon pa desisyon ng ramanggot. Naman ko nato ang desisyon kung nayantag panalangin nga dako-dako. Muhalat ka maayong halad sama gihabo ibuhat ni Abel.
Pero di patalayan panalangin na Ginoo sa kang Kain, munang naglagot na lamang si Kain. Nganong naglagot si Kain? Siya ra man pud ang hinungdan. Nakuha na to. Siya ang hinungdan nganong wa siya panalangin ni Ginoo. Kaya basig na to o siya wa kahibalo ang Ginoo siya kasi kung naon sa lawbutan. Munang ikaw ug ako ayaw pagdahom igsoon nga dili ka mao sa Ginoo. Nakuha na to igsoon. Dapat ikaw kung layhan ka ang Ginoo mahimuot, ipakita ang labing maayong trabaho at tubangan sa Dios, good performance. Kung dili magtulog-tulog ta, magtinapol ta, tapol sa ng Ginoo, panalangin mo yun. Unang dili na to ika-kulibas, dili na to ikamahay, nanuwag na panalangin ni usay sa Ginoo. Mga katawan, naminaw karon sa FM radio, nga nagapalibot nining maong estasyon. Anong di ta panalangin na sa Ginoo? Anong di ta tubagos Ginoo? Kita pulon ang mata mo pasalamat gani. Di magani ta ang ayang mo muhatag og labing maayong hatag sama sa gibuhat ni Abel. Nawa lang ko ni Kain. Ingon diri oh. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimutan siya sa Dios. Ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang pangalan. Wow. Gikahimutan siya sa Dios. Kaysa nakakita man ang Dios ngadto kaniya nga ang iyang paghalad dili tigpa kaarong ingnon. Dili tigpa as-in. Ausbon ako sa pagbasa ha, bersikulo 4. Tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kay kang Kain. That is comparison. Ikaw ug ako igsuon kung layhan may muti mo ang Ginoo. Dapat sa Ginoo ka magpakigsuon, dili sa tawo. Ano man, ang tao maayo ra nagdaghang kag kwarta. Ginoo dili exit gawas sa tao nakasabot sa mensahe sa Ginoo kay dili na magbagulbol muhatag sa iyang isig ka tawo. Muhatag ang tao ang sekreto igsuon hinumdumi, hatagi ang tao nga dili ang ayang makabalos nimo kay ang mubalos nimo ang Ginoo. Wow. Pero muhatag gani kasi mong isig ka tawo naguna-una ka kining tawhana ako ning hatagan kay makabalos man gyud ni unya inigbalos ini dako ning ihatag ani kay dato man ni kwartahan man ni sakto man ni trabaho. Unya og dili na mubalos nimo mamuy-boy ka. Mureklamo ka mo ingon nausap ni tawhana tagan ako man ni mubalos. Wa na angay. Di ba? Ingon diri ang halad ni Abel mas gikahimut-an pa kay sa halad ni Abel, sa halad kay kang Kain. Ano man si Kain? Sigurista man. O niya, siguristo. Laki man siguristo. Sigurista igsoon. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimutan siya sa Dios. Ingon nga taong mataro. Kinsa di ay kahimut as Ginoo? Ingon nga taong mataro. Ikaw ug ako igsoon nasayon og matarong bata og dili ta pwedeng mo deny sa Ginoo. Pwede matang mo deny sa imong isig ka tawo, sa imong pastor, sa imong pastora. Pwede ra man kang magpaas-in, pwede ra man kag tigpakaarong ingnon. Usa sa ako nga nahimamat gahapon, ingon sa tinuod binabro, kanabro man may nagbro ay rami. Ikulami siya, napapatdon siya may palidon o hay alay ba? O niya iyang mga ginikanan kay mga unbeliever. Ingon siya nga, balibad siya, oy, nangita isig trabaho, di kita ga-asig trabaho. Kung tistig to nimo bro, supitaw sa akong gibalibaran, oy, kay ako nakahibalo ko sa kapaturan, ako mga ginikanan mo ingon mo to, dasa na. Kauban na taanig patad o hay alay, patad o bagdo, patad o luto. Sweetris makakwarta taan ibalibaran niya igsoon usa sa dako nga nagtrabaho sa gobyerno mao'y naghatag niya og trabaho yang gibalibaran mo nang kahapon igsoon nakita Miss Baes giadto gyud ko niya
Year 2000 siya nakakita nako. Iko nagabantay magugol nimo kay ang imo ang igsoon nga maestro na kauban ako sa una fag fellowship sa 4 Square sa Bais kaniadto nga nag-eskwela ko. Una ka ng Bais igsoon bisag asa ko mosimba diha. Nga simbahan basta nagsimba sa espiritu o kamatuoran. Munang ikaw bisag asa ka dapat mangita kag simbahan. Ayaw pag-agad sa imong kauban. Ayaw pag-agad nga mingon di ka mosimba kay dili man mosimba si papa si mama, dili man mosimba si sister, dili man mosimba si brother o si sister. Imong amiga amigo sa tupa ang imong kalawasan nagdepende sa imo ang kauban igsoon. Moabot ang panahon igsoon. Ingnon juga ang imong kalawasan tuas uban wala nimo Ginoo dili. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon brother Relji Yuson Tano from Sikihor, labi na sa mga Tano diha sa Dapit sa Sikihor. Mayo buntag kanyang tanan diha brother Saldi Tano o ni Day Maria o ni brother Rami. Mayo buntag kanyang tanan diha sa Sikihor o ni Pastor Brawley Duhay Lungsod o ni Pastor Rosley o sa tanan nga naa diha sa Sikihor o si Bro Martin o si Dong Johnny Oyanggoren o si Day Mirian. May buntag kanin yung tanan diha sa Dapit sa Sikihor o sa atong amigo diha sa Safety Department mga kaigsunan si Sir Wendy Lasso. Wa na ko ka-communicate mga kaigsunan si kana guba nga ako nga usa nga cellphone. Wa gyud ayo hantod karon igsoon. Amo nag-iris na lamang yun ako sa una-una to. Ingon diri mga kaigsunan dunay mensahe si Brother LG Yosotano. Maayo buntag Pastor, may buntag kaninyong tanan. Ang Ginoo magapanalangin, ang Ginoo mag-abig sa inyo ang mga pagpanalaba. Ingon diri mga kaigsunan, diri sa ato ni padayon. Tungod sa iyang pagtuo gikahimutan siya sa Dios, ingon nga taong matarong. Kahimutan lagi ang tao kun matarong sama kang Abel. Apan si Cain, nahimot ang Ginoo laoy na magkagmagani. Pagkapatay ni Cain, may pagkamatay ni Abel kay gipatay ni Cain. Ingon dayon ang Dios, Cain, asa marog imong igsoon? Ignandes. Ingon dayon si Cain, magbalantay magukos akong igsoon. Grabe sa. Grabe kay yung prinsipyo at tao na pangunay sa. Dili man gud mo ilag og igsoon unsa pa diha igsoon. Kanang buhat sa kaaway di mo ilaoy. Apan ko na atas Ginoo igsoon matas unod og sa dili puro kita mga igsoon bisag unsa pang titulo sa imong denominasyon karon managsuon kita ato bangas Ginoo. Unang diri sa atong live wa gud ta nagsigig diskurso unsay title sa simbahan. Ingon diri padayon ta mga kaigsuonan ang iyang mga halad. Ingon diri tungod sa iyang pagtuo gikahimutan siya sa Dios, ingon nga matawong matarong o gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Gidawat. Ingon diri, patay na si Abel apan pinaagi sa iyang pagtuo nagsulti gihapon siya. Buhay pa din si Abel, patay na oy, dugay raw. Maugo na ikaduhang taos kalibutan si kanya Adan o ni Eva. Mga anak pini sila binang unang anak, wa pa si Abraham anak. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Ino o gidala siya ngadto sa kahitasan, wala na siya hikap lagi kay gikuha man siya sa Dios. Wa yun ni na nabalitaan o asa ba ingon si Inok igsoon. Dili si Inok ha. Dili kundi si Inok nga naa dire sa Biblia nga gikuha sa Dios o wa siya way balita way diskusyon ang Biblia basta gikuha si Inok pinagi siyahang adto. Nag-ingon ang kasulatan nga wala pa kuhaa si Inok nagkapahimuot siya sa Dios. Wow, mao nga ikaw ug ako bisag kanang imong igsuon, bisag kanang imong ginikanan, kanang ubang pang mga tao wala ka pahimot ngadto sa Ginoo, why not ikaw dili nimo mabuhat?
mao magani igsoon dunay mga born again, dunay matinud-anon nga anak, dunay po'y matinud-anon nga ginikanan, na apoy dili matinud-anon nga anak, na apoy dili matinud-anon nga ginikanan. Ganun man, naaman nimo ang desisyon. Kung ang taos tibok kalibutan, mga ginikanan o mga igsoon o mga kabarindihan, matinud-anon sama sa atong gibasa diri sa mga katawhan gigipanalangin sa Ginoo. Wow, grabe oy. Bliss na bliss yun ang tibok kalibutan. No na magoy kontrabida. Amen ba? Di na ginato na maligaya sa tibok kalibutan. Ingon diri igsoon. Ingon diri. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala siya hikap lagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga wala pagwaa si Enoch, nagkapahimot siya sa Dios. Grabe sa. Walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Naago kay pagtuo. Na kay pagtuo igsoon. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayon mo tuo nga adunay Dios og kantihan niya ang nangita kaniya. Besulay kuno pangita o nga wa kay pagtuo. Undang ka oy. Moingon magkakapuy hapon ni sipol pangita wa man ako kaplagi oy. Undang ta. Back out ane oy. Mao na mga tao nga di yun magdunal. Ano man, maluya man na. Moingon man na, sige makunggaampo lagi pastor, wa magikudong ka, pangutan, adaan ni mong kaugaling, nung nagkapahimot pagkas Ginoo, ana lang. Ayaw nagdaghang pag kuskus balumos diya, mga kaigsunan, naroon matangtang yun ng mansa, igsoon. Tinoon magunang ikaw, ako mura na hibalo, igsoon, kung tinud anay pagunta, nakapahimot, batas at ubangas Ginoo. Eh mailan man na, ang tinuon nga makapahimot sa Ginoo, panalangin na sa Ginoo, tagbuo na sa Ginoo, dili na pasagdan sa panahon sa iyong panginahanglan. Grabe sa. Pero kung di ganita kapahimot sa Ginoo, magka-problema, wala to, problema yun na. Pero kita, kung makapahimot ka sa Ginoo, bisag na apay problema, ignoran nimo pagka problemaha ang problema, kay naasay kabuling ang problema sa iyong problema. Wow. Kay gusto kong mangalagad sa Ginoo nga mahimo kong seryoso. Ingon diri ang city, ingon diri tungod sa pagtuo na mati si Noe sa mga pasidaan sa Dios, mahitungod sa mga butang nga umaabot nga wala niya makita. Si Noe. Ato ning basahon nato sa 39 igsoon, nag-discuss diri sa tanan nga gitawag sa Ginoo. Pero di gani kalayhang mubasa, moingon na kapong yasaw na pastor. Di gani ko layhang mubasa sa kapitulo 1, versikulo 1, kutob na ko sa 3, magduka magkuoy. Ana na tao oy. Pero ikaw mainteres ka, bisag wa kay insaktong tulog, bisag kapoy imong pisikal nga bahin, pero ang imong espiritu active kaayo. Wow. Ingon dire Megson, tungod sa pagtuo na mati si Noe sa mga pasidaan sa Dios, mahitungod sa mga butang nga umaabot og wala niya makita. Nagmasinugtanon siya sa Dios o nagbuhat siya arka nga maoy nakaluwas kaniya og sa iyang pamilya. Grabe siya. Unya sa katapos ang panahon napay arka, napay bugama o barko sama sa Sulpicio Line o sa Titanic nga nabungkang maigsoon dito sa tako kayong ice. Wala na. Di na mahitabong na pay lunok. Ano man. Kaya kung dunay lunok maigsoon pagkadaghan na mga bilin. Ang mga scientists, mga kaigsunan dunay mga spaceship nga muadto sa bulan, muadto sa laing planeta sa 9 planets igsoon. Nakadiscovery na ug asan sila pwedeng mabuhi, na pwedeng tawo nga makapuyo dito. Kaya kung naa gani mga mananap, siyempre, why not? Ang tao dili mabuhi. Ikaw o ako, labaw pa bis mananap. Napay buot, pagbantay, daghang mga manok dito, kay toka kita. Daghang mga tiger dito, Wingson, kay kunis-kunis yun ta. Apan kung mahimutan ka sa Ginoo, sama ni Daniel. Kunis-kunis si Daniel, wala. Wala, oy. At itong mga tao, mga balasubas, maoy gi kunis-kunis, hasta ang pamilya, makaluluoy manggod. Kung panalitan imong pamilya na ayos sa dihang balasubas, maangin tao ng uban. Nasama gud sa kinabuhi ni Daniel
nga sa diha nga napamatud-an si Daniel wala namatay dito sa langob sa mga leon. Mauna oy gipamatay katong nagpasangil ni Daniel nga igsoon wa pa gani kaabot sa hasta pamilya pagkaluya. Naangin in taon. Unang ikaw ug ako magbantay ta. Sa atong mga binuhatan sa kalibutan mga kaigsoon kay maangin ko na imong pamilya. Maumid pa. Hello, nakuha na to. Ingon diri mga kaigsoon ni ingon nasa paagi ha gihukman niya ang satan ang tibuok kalibutan og nadawat niya ang gikan sa Dios ang pinakamatarong pinaagi sa pagtuo. Grabe sa sinuwi nagtuo siya og mintahon og naghimo siya arka. Ikaw kuno karon maingon gani ang Ginoo pagtukod og arka mutuo ka di ba dagway kay tinuod ka ni nadaghan na kay kang pangutana hangtod di nakakatulog maglusa na laman kag mat di kakatulog maigsoon ngano man moingon man ka nga tinuod ba ka ni magsige na lang kag tinuod ka ni apan kung tinuod kang alagad si Ginoo mo trabaho ka oy mubuhat ka musakripisyo ka mutuman ka gaway pagduha-duha sama sa mga tao kaniadto. Ingon ang otso, dunay minsay si Pastora Elsie Candilaro. Amin, amin. Tinood maguna, ikaw ug ako nakatestify. Nakaklaro kung unsa kagamhanan ang Ginoo. Ikaw ug ako igsoon. Nagkalain-lain man ang kasinatian sa kinabuhi, nagkalain-lain man ang klase nga trabaho ang atong naagian kaniadto ug hangtod ining tagnaa. Og sa umalabot pa wa man ta masayon sa atong kinabuhi. Ug naa pay trabaho mas labaw pa niini ka risgo. Mas labaw pa niini ka trabahoso. Kay nagsayod ko mga kaigsunan dili lamang ang FM radio dinhi sa balok mga kaigsunan nga mahimo nato nga mawalihan kung dili sa umalabot nga mga panahon dunay daghang mga FM radio. Wow. Mao nga ikaw ug ako triningon ka aron ikaw mahibalo igsuon sa pagwali sa mensahe Ginoo ibin dili lamang sa simbahan kay lahi binang magwali kag simbahan og sa media og sa FM radio. Ako manang nasinati ibin sa ako nga anak may kang mudiska sa eskwelahan ibin sa daghang mga tao mulantaw panahos graduation magpaka-paka ra man ang istorya pero gapong na started siya ako gyud nga nasinati iko dili lalim apan kun naa ang Ginoo mahimo ng sayon kay kauban nimo ang Ginoo. Wow. Ingon diri, ingon diri sa 8. Tungod sa pagtuong misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga gihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod. Grabe sa. Gisugo si Abraham nga paadto sa laing nasod. Gibiyaan niya ang iyang kaugulingong nasod. Bisan wala siya masayod asa siya paingon. 9. Pinaagi sa pagtuong mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios. Kaniya ingon nga usa ka langyaw nagpuyo siya sa mga tulda sama ni Isaac o ni Jacob nga nakadawat sa samang saan gikan sa Dios. Ikaw ug ako maura ko'y nakadabalo kung unsay saan, kung unsay promise sa Dios. Imong silingan, imong asawa, imong bana, imong mga anak, o uban pa, mga relatives, igsoon, wala na masayod, oy. Ikaw ug ako, ug ang Dios, mauray na sayon, maumagani, si Jose, si Joseph, dili mutuo iyang mga igsoon, ug papa niya nga si Jacob, nga tinuot og revelasyon ni Joseph. Apan kay pinaagi sa pagkamaayos sa Dios kitagaan o kasing-kasing si Joseph pagka mapainobsanon pagka mapailubon kay siya mao'y gipatagaan og revelasyon sa Ginoo. Pero katong wa magsige bot-bot ay pula-bot-bot na oy. Diha na makasinati ang kundaa ang resulta. Naa na ang kana output sa imuhang giistorya. O maganing patay ang pagtuo way buhat igsoon. Ingon diri maabot aron ana igsoon ingon ang Jis kay nagpaabot si Abraham
sa siyudad nga ang Dios mismo maoy nagplano og nagtukod. Grabe sa. Ang Dios mismo maoy nagplano og nagtukod. Mao kini ang siyudad nga mga patukuranan dili kayod mapukan. Kung ang Dios gani maoy mo pundar, kung ang Dios gani maoy mo put up, dili na siya malumpag. Gawas ko nagtaw magsitugod-tugod, tukod kong simbahan, oy, magwali ko. Akong kulamihon ng mga tao, di ba, mahurot na sila na ako. Sao na pagkahurot ko. Pakinambong mo lamang. Ingon diri sa 11, tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan, bisan tuod tigulang na siya. Kayo og si Sarah dili na makapanamgon, misalig siya tuman sa Dios og ang iyang saad, bisan siya daw patay na gayon. Mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan o balas sa kabaybayonan. Grabe. Salamat sa imuha nga pagwas karon, Ma'am Artemia Enquilino from Dumaguete City. 13, ingon diri, namatay silang tanan diha sa pagtuo. Silang tanan nangamatay pinaagi sa pagtuo, igsoon. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios, apan bisan layo pagkaayo nakita na nila kini o gika hinangop nila og miila sa dayag nga sila mga langyaw o mga lumalabay dinhis kalibutan. Ikaw ug ako ayaw pagtuong magdonarta. Ikaw ug ako mag-edad tag 70 o 60 unsa pa, hapit na ang finishing in line. Ayaw pagdahong igsoon nga moingon pa kang moabot ko 200 years, pastor nya gakoy-koy na ka. Ako mag-igsoli ko mangandoy tas panahon, nangandoy ko nga maserbisyuhan ako ang Ginoo. Ganuman kung kuhaon ko sa Ginoo kung bata pa ko, total ang akong kinabuhi sigurado. Kaysa mangandoy kong taas nga panahon, wa ko'y nahimos kalibutan. Wa ko'y trabaho nga napundar, di ko totally nga nakapahimot sa Ginoo sama sa mga katawhan kaniadto. Apan katong tanan nga mga kalihukan, mga na-encounter nato gikan kaniadto ug hangtod nining mga dawa, usat to siya kat gitawag og training ground sa kinabuhi nimo. Ikaw ug ako mauray na sayo niini. Ibig ang imuhang asawa, imong pamilya, imong bana, imong mga giganan, ang Ginoo ug ikaw ray nasayo niini. Mao nga kung ikaw tinuod kag gitawag sa Ginoo, seryoso ha ang pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw pagpadipindi sa imong mga silingan sa imong igsog mga ginikanan aron ka mangalagad maigsoon. Kaya kung mo dipindi ka sa mga igsog mga ginikanan, nagpasabot ang imong kaluwasan naas imong mga igsog mga ginikanan o sa ubang mga tao. Nakuha ba nato igsoon? Dili kaluwas imong papa, dili makaluwas imong mama, dili makaluwas si sister si brother, kung dili ang makaluwas ikaw mismo nga makita nga makapahimot ngadto sa Ginoo. Sama kang Abil igsoon, managsuon bina sila. Anong nakahimo si Cain pagpatay sa igsoon nga si Abel tungod sa gitawag kasina, silos igsoon. Ingon ang 14, katong nagsulti sa ingon, nagpadayag sa matinaw nga nangita sila sa usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Ingon ang 15, wala na sila maghuna-una sa nasod nga ilang gibiyaan. Grabe sa nga naman, nakatagamtan mo naman sila sa kaanindot. Ano, mag-una-una pa man silang nasod nga munas ginawa. Diba? Mao nga ikaw ug ako sa diha nga nakas kalibutan, ayaw naguna-una nga napakas kalibutan. Oy, kaya kung mag-una-una ka pa, sa to pa ang imuna-una kasi kalibutan o nagyapon. Ingon direksyon, wala na sila mag-una-una sa nasod nga ilang gibayaan. Kung naguna-una pa sila niini, magapauli unta sila. Tinuod magyuna sulay kuno igsoon. Pangabrot at Maynila, makahuna-una kag pauli, di ba bulhot ka labi na karon. Mutok, lugat na kag tiket.
gikag Maynila igsoon. Karong adlaw moadto kag Maynila abot ko ka. Moingon kang ato kog Manila mampukaon ko dito og manginasal, kakaon ko kadayon. Nakoy airplane. Kaya ang mong una-una may sun naka-focus man moadto ko mong langyaw ko. Tinuod maguna. Dunay minsay si Ma'am Artemia Elquino, Quilino. Good morning, Pastor. Happy Sunday. God bless you all. Salamat kayo sa pulong sa Dios, sa mga pulong sa Dios nga makadugang kadasik sa pagsunod sa atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo, Pastor. Wow. Salamat sa Ginoo sa matagosa. Tinuod man ko na. Lahi ang pagbasa sa Biblia. Lahi ang pagbasa og dyaryo. Timan ina mga igsoon kung kalibutanon ka, di good ka ma-interes sa Biblia. Kaya wabay mga picture, wabay ka hubo-hubo diri, wabay mga gold star. Pero newspaper, mingon hala, hala siga pang mata. Pero Biblia piyo kayo tolo koy, maigo man. Munang daghang yung mga tao sa Kristohan mga igo mangundag koy. Munago, wingon na ay naa pa sila pastor igo gyud. Budi pinsa pa, bisig na nga igo na. Ayaw na lamang magpasit, oy. Dayag, bitas Ginoo mga pinangga. Ingon dire, gipangandoy hinuon nila ang labipang maayong nasod, nga mao ang langit ng nasod. Begin sa magkaroon nangandos langit ng nadasod. Sige na tagpangandos kalibutan, problema, kabukat, obligasyon dire, obligasyon dito, nagtapaw-tapaw. Grabe siya. Pero matur pas ako kauban kung kailang kahapon while ko nagpagamang tarpaulin. Dili maguna kapoy basta imong i-enjoy. Wow. Lapos sa tanan. Trabaho sa Ginoo tungod kay ang nagapapit ani pastor man ang tag-iya. Unya na may privilege ba? Basta gani mga tarpaulin para sa simbahan nami gitawag og deska. Wow. Ulit Ginoo. Ang mga alagad sa Ginoo makasabot sa mga alagad sa Ginoo. Pero mga alagad sa Ginoo, mga alang-alang, mangisog na oy. Ano man, word kasina. Moingon man ang tao, iksong kinsar ko na sila oy. Nanara pa, puro na isyo, kinsar ko na sila. Yung mamutahan na ko, kinsa masabta, ato bang nas Ginoo. Ingon dire iksoon, ingon dire gipangandoy hinuon nila nga labi pang maayong nasod nga mao ang langit ng nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios ang ilang pag-ila kaniya nga ilahang Dios kay nag-andaman siya usa ka syudad alang kaniya. Wow. Unsa ni ay giandam sa Dios? Nasod alang kanimo o kanako. Question is, ready ka na ba? Basig mo ingon kang anak ra kos krusig pastor kay nako yung negosyo. Usik ka po ni adlaw Domingo oy. Makahalin ko tag 40,000, 50,000. Usik na kayo na pastor oy. Buhi kadaogan o sa kaalagad si Ginoo. Nawili siya kay makakita, makahalin sa lag 40,000, 3,000, 30,000 kada Domingo. Ikaon bitag agop og mga gihiag balagtok yang mga bugas, urot, sinserya, gipamangagag ipos. Urot, bankrupt, og iyang tindahan. Sirado, igsoon. Dito siya natulala. Ang sa di-day, puwidisa. Balik sa negosyo, igsoon. Balik sa surindir sa Ginoo. Balik sa pagkapastor full time. Kanang surindir, concentrate siya. Karon grabe na kayo. Sailor nagsakyanan. Nanay mga sakyanan. Grabe sa. Unang i-training manggod ka. Kung saan ni mo pagdala pagkamayos Ginoo, pero kigani ka kabalo, minabog na ka, way ayon na oy. Ingon diri sa 17 tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham sa paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. Sulayon gud ka. Aron tinuod bagyo kang ulawan si Abraham, nakahimo siya paghalad wala. Kahimo oy. Iya mang nabutang siya una-una, kahimo magani ang Dios paghimos kalibutan. Kini pa kong anak, di na ako nipat. Iya man sugo. Oh, sugo, iya gibarukan. Apa ni ingon siya? Oh, ingon ang anghel. Igo na Abraham. Nakailan ako kinsa ka. Grabe sa. Ilado giday ka. Ingon diri, salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Ma'am Artemia Elquino. Wow, amen.
Ingon diri mga kaigsunan ato ni padayon nakahimo si Abraham paghalad ka sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak ingon nga halad sinunog. Wow. Ikaw karon igsoon, ready ka ka? Usa ka bug anak nimo sama kang Abraham nga si Isaac. Imo kaha nang ihalad. O niya mao bay pagwaon nimo sugnod si Isaac, mao bay gapas asugnod. Ang utanag kinsa man kisa kahayi dauban anisa. Siya di ay. Relax na po siya mura magkarniro ba? Pero kanding gani, bisag gamay bisig-bisig. Asibat ay. Alisig man. Hambon man, ngita magpasilungan. Asan tong lapit nga murag lamig man pasilungan diri ay. Di man ta mahanginan ani. Silong ta. Pero kardiro, wow. Ingon diri igsoon, giingnan siya sa Dios, pinaagi kang Isaac, makabaton kang mga kaliwan, nagtuo si Abraham ug makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac. Busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham siya sa gikan sa kamatayon. Grabe siya. Nagtuo gud si Abraham na kung patyo niya si Isaac, makabanhaw gud siyempre. Buhat magani ang langit siya pa'y di kahimo kabanhaw. Ingon diri sa 20, tungod sa pagtuo gisaan ni Isaac kang Jacob o kang Esau o mga panalangin sa umaabot nga panahon. 21, tungod sa pagtuo gipanalanginan si Jacob duha ka anak nga si Jose sa wala pa siya mamatay. Si Jose kisa man ta Jose, anak ni Jacob nga mo'y nahimong gobernador sa lugar sa David sa Ehipto. Grabe sa. O niya, wala pa to mag-anto si Jose. Wala pa to siya musunod sa revelation nga gipadayag sa Ginoo. Bisa gikontrahan sa siyang mga ekson, gihulog, gibaligya o 20 stabos. Gibaligya, gikontrahan pa siya ni Jacob. Kinamagutoy mga revelation, pananawon, damgo, nga nakita si Jose gigas Ginoo, naglagot ang mga igsoon, ingon ang mga igsoon, nagtuo ka ba? Nadayon, react na yung mga igsoon, kanang kasagarang mag-react, mauna. Tikduda na yung ba? Nagtuo ka ba? Nga ikaw mahimong hari ka na mong tanan? Nadayon, lisuray. Lisod. Ingon ang 22, tungod sa pagtuo si Jose, hapit na mamatay, nag-isgot may tungod sa pagbiya sa mga Israelita gikan sa ito o nanugon kung onsaon ang iyang patay nga lawas. 23, tungod sa pagtuo ang mga ginigana ni Moises nakahimo sa pagtago kaniya sulod sa 3 ka bulan human siya matao. Nakita nila ang matahong siya nga bata ug wala sila mahadlok supak sa sugo sa hari. Si Moises igsoon gipaanon bito. O niya kay doon na may giya ang Ginoo na ay migsagop niya. Ning ilang nga mahimong ginikanan. Ingon ang 24, tungod sa pagtuo si Moises nindako na siya midumili sa nga tawgong anak sa babaeng anak sa Paraon. Gipalabi niya ang pag-antos uban sa katauhan sa Dios kaysa pagpahimulos sa sala sulod sa mubong panahon. Grabe, nadato dito si Moises. Kaysa iya pagsagop, gisagop siya sa dato na himong ginikanan, mibiya siya, oy, sibat siya. Iya gipili nga mahimo siyang pobre, mahimo siya nga bakiro o mag-aatiman sa mga kahayupan. Mao nang ikaw sa kalibutan, talagsa ra gyud mo pili aron mapobre. Talagsa ra gyud unsa kaha sa tibok kalibutan ug naitaw sama ka Moises. Kasagaran ang mentalidad karon, layhang madato, layhang makwartahan, layhang musikat, layhang mailando, layhang mag-glorify yang ngalan, mangisog og dili ma-mention. Dili ra ba na mo ilang pastor, pastora? Moingon nga nung may respeto nga nanin sa. Ingon diri maigsoon si Moises na ingon diri sa 23, tungod sa pagtuo ang mga ginigana ni Moises nakahimo sa pagtago kaniya sulod sa 3 ka bulan human siya matawo.
nakita nila ang matahom siya nga bata ug wala sila mahadlok sa pagsupak sa sugo sa hari. Tungod sa pagtuo ni Mrs. nagdako siya nga midumili sa mga taong anak sa mga babae anak ni Paraon. Siyempre kwartahan binas Paraon. Ingon diri gipalapi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulos sa sulod sa mubong panahon. Naguna-una siya nga ang pag-antos sa paghubit tungod sa mensahe Misayas labi pang bililon kay sa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay gilantaw niya ang ganti nga madawat niya. Munang ikaw kung imong lantawon ang ganti nga imong madawat sa ulahing mga adlaw, maintiris ka oy, madasig ka. Pero gahanuna lang ka kay suunan sa mga butang sa kalibutan. Bisag usaon pa nimong wadwan, bisag usaon pa nimong kastigo nimong lawas. Egon ka, maadunahan, mapurdoy na inobsamot. Yung magsigi magkag bisag asa wala to o ikson obligasyon. Yung magsalig magka. Nabinag na kay sweldo, tinuon maguna. Una kay sweldo, may utang dito, utang diri, tanan, bono utang. Lapaos ulo ang utang. Kagasalig na isweldo. Pagkahuman, problema, kayang sweldo kulang sa utang. O sa pamikayan mo sa pamilya, wala. Mao nga ikaw ug ako magbantay niini nga sitwasyon o kayta. Dili na ikahatag ngadto sa uban. Sama sa akong kinabuhi kaniadto wala tuo utang kay nagsalig og trabaho, dakog sweldo. Pagka wala sa trabaho, goodbye Philippines. Apan to God be the glory na ay gipamaagi ang Ginoo. Nga ibin wa na tay trabaho, apan ang among mga utang giiris. Hello, kuha ba na to? Seryosoha lang ang pag-alagad ang Ginoo. Dili lamang iistorya. Kaya kining tao sa kalibutan, lami kay ng istorya, wala pa, pero naana, wala. Ingon dali, sa 27, tungod sa pagtuo, mikageo si Mrs. gigan sa ito sa walay pagkahadlok sa kasuko sa hari. Mipadayon gayon siya o wala mubalik kay daw nakita niya ang Dios nga dili makita. Grabe sa si Mrs. grabe kay siyang pagtuo. Mibiya sa lugar nga diin siya nahimo nga unta nga maadunahan. Apan iyang gipalami ang tawag sa Dios. Ikaw ug ako hinumdumi kung naay tawag ang Ginoo, ayaw palabiha ang trabaho sa kalibutan, kundi palabiha ang trabaho para sa Ginoo. Kaya kung magdipindi kang sister ni brother sa imong mga igsoon o kung sa padya maginikanan, ang imong kaluwasan na aras sila wala sa Ginoo. Kaya mo ingon na mo na naron. Di ba? Mahayan na ika. O sa imong kahimtang mo ingon, ikaw magod. Ikaw mo nakaingon nga nung napurdoy ko. Sabi, ay pamasangil oy. Ingon diri ang 28, tungod sa pagtuo, gitukod niya ang tulumanon sa pasaylo o misugo nga isaplig ang dugo diha sa mga pultahan aron dili patyon sa anghel sa kamatayon ang mga kamagulangang anak nga lalaki sa mga Israelitas. Si Moises igsoon nag-agad yun sa plano desisyon sa Dios ug unsay giya. Naramang ko'y tao may igsoon magpagyagiya iya kaugalingon. Tinumutumo bang giya agawi giya. Lobal ang nagunas patas ang kinaiya. Ingon ang 29, tungod sa pagtuo ang mga Israelita nakatabok sa dagat nga pula, samara nga kini, yuta nga uga. Apan sa dihang misulay pagtabok niini ang mga Ehiptohanon, nangalumo sila. 30, tungod sa pagtuo natumpag ang mga baril sa Jericho human kini gilibuti sa mga Israelita sulod sa 7 ka adlaw. Grabe sa natumpag ang syudad o pader sa Jericho, gituyukan sa 7 ka adlaw. Nangahadlok ang mga tao sa sulod, nagunay o pinatianay. Tungod sa pagtuo daotang babae nga si Rahab, naluwas gikan sa kamatayon nga nahiaguman ni adtong misupag sa Dios tungod kay gidawat
man niya ang malipayon ang espiya. 32, mupadayon pa ba ako? Wala na igong panahon nga magiskot pa mahitungod sa kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang Jefta, kang David, kang Samuel, kang propeta, tungod sa pagtuo nakik-away sila sa mga kanasuran o midaog sila. Gibuhat nila ang husto o gidawat sila sa Dios sa gisaad sa Ginoo. Buhata lang yun ang husto. Husto ba nagikan sa Ginoo, pero husto para sa tawo dili husto sa Ginoo, di ako ka mabagsak. Magsikira magkag-agad-agad sa uban. Maglantaw man kasi imong silingan, ay si sister, luya man to, simba, di ko simba, oy. Si papa, si mama, di man mo simba, di sab ko, oy. Sa to pa, ang imong kalawasan, nasa imong papa, na imong mama, nasa imong igsoon, nasa imong silingan, laoy. Naabas Biblia, man kaigsunan ang imong kalawasan, kadipindi ni pastor, ni pastora. Mitigae ko bersikulo, kapitulo, igsoon, kaya kung basa ako diri. Muna ang atong mensahe diri, wa bubulag sa Biblia igsoon. Kay bisag unsay inyong ipangutana naa ako nas Biblia, kay usa man inyong pangutana namas Biblia atong gibasa. Di ba? Mao nga sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, dili man ni pwedeng tuar ni nga siyaw-siyawan. Kay dili magyunit nato pwedeng yanuhon lamang pagsamot ang Biblia. Parehas gid ka-text nako, pastor, ano man, naman ko na buang sigigbasa sa Biblia, niglayat sa kahoy, kung na saon na, basig yun sa kung niya pagbasa. Basig wa sa lahis Biblia, kaya walay mga comics, walay mga bol, walay kahubo-hubo diha. Perting lisura, o niya maigo pagyunta. Ikaw ang kabasa na igo ka na, kung na kay prinsipyo baroganan ngawas Biblia, sukwahi diha. Igo ka, oy, agtang yung kadrikta. Wa pay klaro kuyapan kanya katulog ka tingon maguna makurala igo makuha ni Argos Picas mahurot na lang maglaktaw-laktaw ang Biblia igo nagyapon ka kuha pa na to kay ikon maguga igsoon anong igon ka aron ka ma ayo ingon diri igsoon 34 ipamulong sa mga makalilisang nga mga kalayo o nakalikyas sila sa sulab sa espada, mga huyag sila apan nahimong kusgan. Gamhanan sila makik-away o gibuntog nila ang mga kasundaluhan nga mga langyaw. Tungod sa pagtuo nahibalik ngadto sa mga babae ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gisakit hangtod sa kamatayon. Apan midumili sila sa pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto mas maayo pagkinabuhi. 36 may gibuhat, may gibugal-bugalan o gilutos o ang uban gigapos o gibanlot sa bilangguan. Sa 37 gibato sila, gitunga, gipagabas o gipatay pinaagi sa espada. Ang mga tao sa una dunay gigabas, dunay gipreso, dunay gibato. Si Esteban gibato. Grabe kailang na sinatian. Apan wala nila ni gisabayan diya sa pagserbisyo, pagwali sa kamatuoran. Ikaw o ako igsoon, ready ka na ba magpagamit sa Ginoo? Apan kung mangandoy gani kas imong kinabuhi, mahimo kang pastor, mahimo kang pastora, dili gani ka ready ibin ang imong tawhanong kinaiya magdipindi ra na sa uban, magdipindi ra sa imong igsoon, magdipindi ra ang papag ni mama, magdipindi sa imong isig ka tawo, di gud ka mahimong alagan sa Ginoo. Nganuman, question is wa kay insaktong baroganan.
kay ang imong baruganan naas uban. Hello, nakuha na to. Ikaw ug ako, ibin ang imong mga igsoon, dili na makapugong kung tinuod kang tinawag sa Dios sa makang Jose. Bisag ka na pang imong igsoon mo mo'y butang-butang. Bisag unsaon ka pagdaot sa imong mga ginikanan. Bisag unsaon ka pa panamastama sa tibok kalibutan, apan kung tinuod kang tinawag kayon ka atubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Mary Ann Kaday Kabusog from Manhoyod City. Good morning, Pastor. May buntag ko sa abdiya sa tanang mga kaday o sa tanang nga mga Kabusog family. Tinuod ginaigsoon. Apan kung dili gani ka tinawag, pwede kang madala ni papa, ni mama, ni sister, ni brother. Mag-uyon-uyon ka lang o di ko na mahitabo nga gamiton kas Ginoo, kay mo abot ang panahon nagdepende lang sa uban ang imong kaluwasan. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Ma'am Artemia Enquilino. Amen. Tinuod ka na. Maong anining katapusang panahon, gikinahanglan o sisaha, eksamina o kulatisa o na-inline ka ba diya sa Biblia. Ingon diri sa unahan 38 sa 38 mga kaigsoon, dili angayan ang kalibutan alang kanila, naglantagaw sila sa mga kamingawan o mga kabungturan sama sa mga layas, nagpuyo sila sa mga langop o sa mga lungit. Kinsa man tong nagpuyo sa langop o sa mga lungit? Si Elias. Galayas-layas, wala sa syudad, gikontrahan man to, kay musulti man to sa kamatuoran. Mao na sa atong programa, walay taas o grangko ani, bisag presidente pa o prime minister sa tibok kalibutan, igsoon basta nas Biblia, makabudungog sa mensahe sa Ginoo. Hello, mao nga ikaw ug ako, kung magpagamit ka sa Ginoo ang imong kinabuhi, ang imong gatagan og balor og importansya ang pagkamayo sa Ginoo. Kay maguna-una ang gani kas imong kaugalingon, magsige makagdipinsa, magsige makag-ingon, unsa kahay malungag ug masa, unsa kahay madaw-daw na ko sa abuhan sa puro na mga underestimate, mga estimate pa nga white laros kalibutan. Apan timan ni ang Ginoo may source of income, lamang sugta siya, tahura siya, tumana siya, kay siya magapamuhat sa imuhang gibuhat para sa iyang kaduganan. Ana ra man na, vice versa ra man na. Apan kung wa gani kay nahimo para sa Ginoo, magsigir kag plano, magsigir kag una-una og dili mayo, wa gay ayo. Mo ni klaro igsoon. Salamat sa imong kinabuhi, Brother Jake Cardama Bastona from Minglanilla, Cebu City. Hello, Pastor, good morning. Maayong buntag ko sa abdiha o ba sa tibok nimong panimalay. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. O niya, kanunay yun nga naminaw si Dong RJ, imuha nga bayaw, bana sa imuhang magulang. Unang akong ipasalamatan ang tanan nga pagkamaayos Ginoo nining mao nga David na sayod ko, dili lamang ko sa kapanimalay, dili lamang ko sa kaalagad si Ginoo nagsunod nining ato nga programa, Luzon, Visayas, and Mindanao. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan niining pribilehiyo kay gayonan nga gihatag sa Ginoo kanato. Apa nagkinahanglan ni sakripisyo, nagkinahanglan ni og pag-antos. Di ingon diri sa 39 megson, dalaygon kaayo ang nabuhat ni ining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo, apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios. Ingon ang 40, kay ang Dios nagplano og mas maayo paalang kanato. Wow! Dunay mga panahon mga igsoon
nga dunay mga butang nga imong ipangandoy nganong wala man Ginoo madawat. Nganong doon may mga butang nga mawala na mo. Nga katong mga butang nga mas okay naman tuunta na mo. Apan nganong man nawala man. Tungod kay dunay mga butang nga mas labaw pa sa mga butang nga nawala sa imong mga mata. Maunay nahitabo mismo sa mong kinabuhi. Doon na may mga butang nga nawagtang. Doon na may mga propiedad nga mawagtang. Apan ang propiedad nga dili mawagtang, mao ang kamatuoran, mao ang minsayes Ginoo nga makapabag-o sa tibuok kalibutan sa batasang kinaiya sa katawhan igsoon. Musugot matag sa dili ang minsayes Ginoo mo koreksyon mo pahinumdom mo mandot mo maymay sa kamatuoran aron ikaw ug ako mahimong adunay kagawasan sa mga bisyo ni ining kalibutan. Dili ron balak ibasig mo ingon mo may magmubalik ni pastoran eh. Dili madawag, madili madalag balak-balak ang kaluwasan. Dili madalag imagine kung dili nagsubay sa imuang pag-alagad nga matinud-anon at tubangan sa Ginoo. Akong gi-challenge sa mata ko sa ang imong kaluwasan wala sa imong ginikanan, wala sa imong mangon, wala sa imong magulang, wala sa imong asawa, wala sa imong bana, wala sa imong pastor, wala sa imong pastora. Ang imong kaluwasan naa nimo igsoon. Unang ayaw pagdipindi sa uban, ayaw pagkontrol, kundi ang pagpakontrol nimo mao mismo ang Ginoo nga nagtawag kanimo. Kay dili sa panahon sa paghukom mo igsoon, dili kay mo ingon ka lang ay mulingi pa kaspikas, mulingi ka aron magpalaban kang papa ni mama ato ba nga na imong salaoy. Hello, tubangan na. Mao nga niingon diri mga kaigsoona sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto 24. Naghisgot dining pagtuo pagbuhat. May pa sa Satanas aning trabaho anoon. Kay dituo pa nagpangurog pa. Pero ang tao makuli mo tuo. Ato bang nakuha ang mensahe ni ini kabahin sa pagtuo. Si Abraham maigsoon nga nung gitawag sa father of faith. Nituo to siya, nitawad to siya, wala. Nitahod siya, o nimbuhat siya. With faith. Kaya kung igo lang nagtuo si Abraham nga dunay Diyos, dito siya mutahod sa Diyos. Gayang ihalad si Isaac, kinsa magtawahan nas kalibutan, di ikaw ug ako karon naminaw sa NFA. Usa ka buk anak. Gulang pa imong asawa, ikaw pud gulang. Nangandoy kag anak, kitagaan kag anak, giingnan ka sa Diyos, ihalad na. Sama kang Isaac, muhalad ka, di ba muunang kag simba? Unang ramagani tag makadungog tagwaling sakit. Nga naas Biblia. Apan kiwalihan ta aron ikaw ug ako pahinumduman ini. Wa ta walihi aron pasagdan ta. Kiwalihan ta aron ta makahinumdum sa atong sayop atubangan sa Ginoo. Aron ikaw mahimo nga klaro atubangan sa Dios. Ayo mong sugot. Nga tay klaro sa itong pagsimba, as if lamang sa silingan o sa ubang mga tao sa komunidad, sigig simba, panway batasan. Hello? Dili ka garantiya mga kaigsunan, even sa pila na to katuig sakripisyo sa Badug Domingo, apan di gyapon mausab ang atong tawhanong kinaya, wa na kapuslanan. Apan bisan pag-ukalang, migsulod sa tawag sa Ginoo, apan ang imong kinaiya batasan haong sa batasan ni Jesus. Wow, saludo ko anak. Kuha man nato igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Escape Florentino from Davao City Government, nga kanunay gyud nagsunod ining atong nga programa. Kanunay nga naghago nagama sa YouTube channel igsoon alang sa pagpaambit sa minsayes Ginoo. Nalaygon ang Ginoo sa inyong kinabuhi, Sir Billionario Escape Florentino from Davao City Government. Nining maungatak na og dapit sa kabutagon, gikinahanglan atong usisahon, eksaminon, kay mahimong usik nga moadto tag simbahan nga dili ta interesado
aron makita lamang ta sa simbahan nga sinisimba ta sa simbahan nga makita tas katilingban Kristohanon apan wa na usab mao ba na igsoon ingon diri sa Santiago maunang gikumparar igsoon pagtuo nga naibuhat si Abraham gipamatud-an siya duna sa insaktong pagtuo kay minghalad siya kang Isaak. Grabe sa maunay dili ordinaryong pagtuo apan ikaw sa atong kinabuhi karon ikaw ray nasayon kung tinud anay ba ang imong pagtuos Ginoo dili na na mistil pag idiskurso pastora na ako'y pagtuo na ay Holy Spirit wow pamatud ina niingon si Jesus kung dili gani mumutuo sa akong mensahe nga ako gipadalas akong amahan tuohi ko ninyo pinaagi sa akong mga buhat. Grabe siya pamatud-an gud ka pero di gani ka mo sige ra kag pangalagan imong binuhatan oras gyapon may paidili Kristohanon wa ko'y klaro bisan kung saon kusog ra tang mamasangil kusog ra tang mamutang-butang sa atong isikataw sa tibok kalibutan di man ang kaligayan. Hello. Ingon diri sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 24. Unang ang mga tao nga dili himasa makabasa tulo ka bersikulo magkipat-kipat na ng mata igsoon. May nga naatura ko sa dyaryo kay na ihubo-hubo dito musikan ay kong mata labi na katulog ko. Pero Biblia gani igsoon kurang basta ng kurang ngita di kape. Muna salamat sa Ginoo wala pa man buwas ang ato nga amigo diri nga si Roel Fuentes. Ingon siya pastor siya ra mapoy nakatawag ani mga pinasabta ang mga pigota kini atong kapis kadlawon igo kita. Ikaw ako igsoon kung dili kita ma-inline sa Biblia igo gyud agtang kita. Samot kita kasinaw ni atong agtang ang trabaho Tinaon man ko na ang Biblia igsoon ayaw na ikaulaw pagwali oy. Kung maulaw kang muwali, mupili kang muwali, sa to pa na kay gitaguas imong kinabuhi igsoon. Ganong ubang mga alagad si Ginoo mahandog muwali, paikok man. Moingon man na ay di sa ko ani oy. Murag mo agad sa ko sa Holy Spirit. Anya mo sige balik-balik ang wali mo igsoon. Anya wala gani basahan tanang kapitulo. Basaha ko na tanan igsoon aron ka makabalo. Ay laktaw-laktaw diha. Ingon diri igsoon. Basahon nato ni Santiago kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod 24. Ikumpara ni igsoon kining pagtuo kining buhat. Ito ni basahon be. Ingon diri. Ang patuo og mga buhat. Besulay kuno nakay pagtuo ayaw nagbuhata makahimo pa ka ba? Maingon kang engineer manggugo may kumo trabaho na sulay kuno. Ay nagtrabaho ka na imuhang istorya diha. Kanang ato ang giplano mahimo ba na dili oy moingon man na nga pero buhaton gani nimo moingon man na Tinuod gid isa unang ikaw ug ako mabalaan ko kang Kristohanon ano man moingon man na Tinuod gid ang Kristohanon kun sa iyang sulti mao magyud hitabo grabe sa pero dili gani puro ra gid pangaraste puro ra panghinambok way nahimo way sugod-sugod kamay talisik na igsoon murag ganding magbuhi radayon. Ingon diri sa 14 mga igsoon unsa may kapuslanan kun ang usa ka tawo muingon nga siya may pagtuo. May kapuslanan wala. Introduction pa lamang wa na igom na ang tawo. Unsa may kapuslanan ingon diri mga igsoon unsa may kapuslanan kun ang usa ka tawo muingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Klaro dili. Way kapuslanan igsoon nga muingon siyang naipagtuos Ginoo pero walay pulos ang buhatan binuhatan unsa man ang giingon mga kaigsoonan nga walay maayong binuhatan na unsa man nato gawas egyas magpulos maturpas atong General Station Manila magpulos tinuod paguna muna yang giingon igsoon Wa po tayo ikabayad sa FM radio, wa tayo ikabayad sa mga FM di hunong. Angon ang tuso man nato na tinuon wag ko na.
Luwa pag yun nahitabo, nahunong ang FM radio dini sa balok. Hello, wa pa nahitabo. Kaya mahitabo na, tinuod yung nangundang tani. Apan tugan pinaglory, ang Ginoo naghikap o mga katawhan, pag-supply sa itong Panginahanglan. Nakita sa Dios ang imong paghago, nakita sa Dios ang imong sakripisyo, nakita sa Ginoo nga ikaw nagpagamit. Ikaw o ako, makita sa Ginoo nga matinunanon, igsoon. Dili ta pwedeng magpaasib lamang sa imong silingan, sa imong isig katao, sa komunidad nga Kristohanon ka, apan wa kay maayong batasan, wa kay maayong binuhatan, di ka matawag Kristohanon. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amin, salamat sa Ginoo, maayong buntag sa tanan ninyo, Pastor. Maayong buntag kanimo diha, Brother Raymond Candelario. Happy Sunday sa tanan. Introduction pa lamang, igsoon, ikaw na yun ang tao ani. Samot kung ato ning basahod tanan hantod sa 24. Ingon diri, mga igsoon usay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuapan, walay maayong binuhatan. Question man. Bantayan nato ang pulong matag usa sa Biblia. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayon. Klaro kayo, dili gayon. Ako ba'y kaingon? Personal, dili. Oy, gabasa na ko diri. Basaha ko ng inyong Biblia diha. Mga FM radio nga naminaw karon sa Shine FM 95.3 o sa Facebook Live. Dili na makaingon ng ubang mga tao sa media igsoon. Ido na magutoy nangutana gikas Kuala Lumpur, Malaysia. Unsa man ay imong relihyon diha, brother? Unya na ko iniingon pagwali na kay kuan na kaayo ako ang layhan akong mo maminaw sa mensahe Ginoo. Usa sa ato nga kaila gikan sa San Jose Bay City, sige sing ingon. Pasahib ko bersikulo, bro ha. Unya kahapon kadala-dala sa USB kay magpa mukapi sa Christian song. Munang kanang USB nako maigsuon daghan ko ng mga Christian song, English, magag Tagalog, Bisaya. Unya nagdala-dala makog laptop kay nagama ko og nako ginkon. Ingon siya nga, ay salamat sa Ginoo. Tubag yun sa nakita ta. Pakis yung nato nga pagkita. Wow, grabe no. Lipay siya mga kaigsunan, iya din kipasa na minaw siya isa. Hangtod nagbuntag kay daghan bito kaayo na atos mga 200 plus ka mga kanta, mga Hillsong, mga daghan to igsuon, mga Bisaya. Na ang dala-dala ka na kung USB igsoon na puno ko na Christian song. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Brother Ponting Ariel de la Cruz. Maayong buntag sa tanan nga mga punting sa pamilya ni Sir Ariel de la Cruz, sa tanan nga mga de la Cruz family. Maayong buntag kaniyong tanan. Even sa kinabuhi ni Sir Devero Rejoy, nagwas usab sa ato nga programa karon. Sa tanan nga mga Devero, although mga kaigsunan doon ako'y faculty nga kauban nga sa Sir Devero Aplido. Basi kimuha ni Parinte igsoon. Padayon kita igsoon, ingon diri sa 15. Pananglit may mga kaigsunan nga nagkinahanglan og piste og walay igong pagkaon. 16. Makapulos ba ang inyong pag-ingon kanila? Panalanginan unta kamo sa Dios. Di ba? Pasininaa kamo og kaog maayo. Kung dili ninyo sila hatagan, sila sa gikinahanglan. Magpulos ba ang imong kaluoy? Magpulos ba ang imong kahangawa nga adunay sa usa ka tawo nga gigutom? Yan iyong kaluoya, oyo, looy. Magpulos ba ang imong gibati sa usa ka tawo nga nagkinahanglan og pagkaon sa panahon siyang kagutom? Dili. Kung dili, buhata ang imong kaluoy. Nakakuha ba ta sa mga parables ni Jesus? Usa ka tawo nga iyag yun ning insisya nga ilhon nga balaan atubangan sa komunidad. Giingnan niya si Jesus. Iya pag yun nga gimanduan ba si Jesus
Nga ilon siyang matarong, bisag dili matarong, giingnan siya. Gisambiyangayan siya sa usa ka pari, sa usa ka maayong Samarianhon. Nakakuha ta na. Munang kinahanglan magbasa ka. Ibin ang pari ni atong mga panahon na ibin ang Levita wa katabang sa taong gipanhigan. Apan unsay gipatong pangutana ni Jesus sa usa ka tawo nga magpapanday sa balaod, kinsa may nahimutan. Pangutana niya, ningingon ang magpapanday sa balaod, katong mitabang sa gipanhigan. Ningon si Jesus, lakaw ug buhata ang iyang gihimo. Ikaw ug ako igsuon, ikaw ray nasayod sa imong kinabuhi. Maka-encounter ka bang mga tao nga kinahanglan og tabang, or maka-encounter kang mga tao nga angay utak nimong tabangan or angayan nimong tabangag doon? Daghan na ba kay mga Kristohanon nga imbis tabangan, angayang tabangan man hinog doon, aron manunod pag-ayo, aron madaot pag-ayo, aron musikat. Ayaw ana oy. Kung mahimo hinay-hinaya na ninyo kuha sa inyong kaugalingon, ikaw o ako mga tubang ra bagyod tanan. Dinhi sa media, dinhi sa FM radio, wa ta nagwali para sa atong kaugalingon, kung dili nagwali ta, nagpaambita aron ikaw o ako kitang tanan mahimong babago atubangan sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsunan sa 12, ingon niini ang pagtuo patay kun kini dili ubanan sa buhat. Our faith was dead without doing. Ang atong pagtuo patay kun way pagbuhat igsoon. 18, apan adunay mo ingon, ikaw may pagtuo ug ako may mga buhat. Ang ikatubag ko mao kini, pakita ako sa imong pagtuo nga walay buhat. Kung saon nimo pagpakita nga aduna kay pagtuo wala kay pagbuhat, di taga-ikon ninyong explanation, definition in Webster igsoon. Diha ba nimo ma-testify o justify kung unsaon nimo pag-explain na ang imong pagtuo way pagbuhat? Dili ka ka-explain ay. Dili sab ka makakita bersikulo, kapitulo nga ma-prove nimo na ang imong pagtuo walay pagbuhat, makatuo ang tao. Dili oy. May pagani si Satanas ang trabaho ato ning basahon igsoon. Ingon diri, pakit-ak ako sa imong pagtuo nga walay buhat, o pakit-on ko ikaw sa akong pagtuo pinaagi sa akong mga buhat. Unang daghan kay mga tao ma-failure, gauna ng istorya, way nahimok pa, karak-karak pa. Pero naana muna giingon maigsoon sibat lang-alang mga kaigsoon, dili mo sibat ang tao sa kalibutan, wala may nahimo. Tinuod dili lisod pagsabton ang Biblia, lisod yun ang sabton o dili nimo buhaton. Lisod ng tumanon kung ikaw dili magpakoreksyon. Apan kung magpakoreksyon ka aron ka makorek, mao manggani ang Biblia, aron ka makorek, magpakoreksyon ta. Ang pangutanag dili ka magpakorek kay ikaw may sakto. Ikaw na hinung sakto ang Biblia sayo. Sayop na noon si Jesus ini trabaho. Hello. Ingon diri igsoon. 19. Nagtuo ka ba o saray Dios? Maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab niya na og nagkuro. Grabe sa boy. May demonyo gani sa tawo nagtuo pa. Dili lamang kay nagtuo nagkuro pa. Unsa ko'y nahitabo ni Jesus dito sa Kamingawan? Ganing sibat siya, wa sa kahimo katintal ni Jesus, nangangkon pa sa mga butang, nga dili iyaha. Munang kasagaras kalibutan nga kusog mangangkon-angkon, na walay kahago. Mangangkon, oy. Maupay mo gusto mo establish sa tibok kalibutan, ako.
kinahanglan atong pagpanalagad sa igod Ginoo. Ikaw o ako kung panalanginan ka, seryoso hagon ang Ginoo God. Diri sa media igsoon wala mi nagtug-an diri nga dinumutumo lamang o kanang gitawag nga panagha ba, estimating. Sa manang estimate, mura maguto kanang ganing mura adto kas abogado di go na tuuhan, maybe, I think sa mo na trabaho ani hoy. Dapat ang imong Kristohanong kinabuhi i-prove, ipakita 100%. Kay 100% yatagan ka ginhawa kusog sa Ginoo adlaw-adlaw nimong trabaho. Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod, mga binangga. Maunga ni ining maunga David, ang katuyuan ug tumong sa Dios dili lamang kay nagwali ta aron ta masikat sa tibuok kalibutan, dili kay nagwali lamang ta sa atong kaugalingon nga intensyon, kung nagwali ta aron ikaw mabag-o atubangan sa Ginoo pinaagi sa Biblia igsoon. Wa na ba gyud nimo ilagom sa patang rangkos kalibutan? Wa na ba nimo ilagom sa atong founder o sa ta atong obligasyon isip nga mga nagad sa Ginoo ngilngig ka ba sa media? Apan kung di gani ka haom ang atong kinabuhi sa Biblia, pwede kang maigo sa pulong sa Ginoo. Hello, dunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amen. Kung sa giingon diri, nagtuo ka ba usaray Dios, mao ka na, maayo ka na. Apan ang mga demonyo nagtuo usab di ana, ni ana. Grabe sa. Dili lamang nagtuo ni ingon bagyo diri, nagkurog sa kahadlok. Buang-buang kinahanglan kababang saysayang sa pagtuo nga dili inubanan mga buhat walay kapuslanan. Bibaliha ko nun ang inyong libro diha Biblia nga kung ang pagtuo kung walay buhat na ikapuslanan, nagaikon ninyong kapitulo bersikulo aron inyong pamatud-an pastor sa iyo man. Hello, unsay giingon diri igsoon, bayti buang-buang klarohon may muklaro biana ang Biblia. Ingon diri buang-buang kinsa ingon diri kinahanglan kababang saysayan nga ang pagtuo nga dili idubanag mga buhat walay kapuslanan. Sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong dili ba tungod sa paghalad niya sa iyang anak nga si Isaac dito sa halaran. Gi-clarify nga si Abraham our father of faith. Gipamatud-an siya, giprove siya, gipuribihan, gindunay puriba igsoon, gipamatud-an pinaagi sa paghalad ni Isaac. Ikaw karon pamatud-an kaha ka nga tinuod Kristohanon bisag pisik-pisik nga problema dayon kakak, bisag pisik-pisik nga balatian dayon reklamo. Si pastora maguni anong napordoy ko ayaw, mas dako pa unya tag-utang atubangan sa Ginoo kung ang imuhang kahimtang karon ipasangil nimo sa imong sigatawo. Ikaw ang naghimo, ikaw ang sad-an. Sa tupa ang kakain o kang Abel ang ilang gibuhat. Si Kain na Hinuon na himutan, wala. Ang Dios na naglantaw sa matag usa, dautan makagdili, dautan sa kalibutan. Ikaw ug ako dili kalimot atubangan sa Ginoo. Nantawa ragon ng giingon des Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14 nga ang imuhang himo sa tago ug sa dayag marbutyag na sa panahon sa pagbalik o sa katapusang panahon. Amoy Biblia igsoon basahan na. Mahimo ako ni pasahon na lamang mubalik ko ron sa ato ang atabi. Kaya usahay ang mga tao sa kalibutan, mga mentalidad maigsoon mo dipit sa kaugalingon nga sila mo husto, sila mo sakto magdiskursos na palibot, kita mo sad-an, ikaw sad-an, ikaw o ako igsoon.
muna yung mga prinsipyo sa baruganan sa tao sa kalibutan kung klaro. Wala nagpasis minsan sa Ginoo. Kay kung ikaw nagbasa ka, di ka maminaw sa imong silingan oy. Di ka maminaw sa imong gisuon, di ka maminaw sa imong ginikanan, di ka maminaw sa ubang mga tao. Presidente magkag-un sa imong rangko sa kalibutan, kay naa nakapundar sa palang kasulatan ang imong prinsipyo baruganan. Ingon dire sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14, klarohon na to ni. Ingon dire, hukman sa Dios ang tanang tangbuhat. Maunang ikaw ug ako usay imong binuhatan bisag maka dinay pa kas imong asawa sa imong bana sa imong silingan sa imong pastor sa imong sikatawo, hukman yun na. Kay hukman sa Dios, kinsay mo hukom dili si pastor oy. Ang hukom ang Dios. Hukman sa Dios ang tanang tangbuhat, bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini o dauta. Grabe. Wa predikyas. Unang karon makaagyas pa ta. Moingon pa ta, ay naigo ko pastor. Na pagyo dire, mo dipinsa go dipinsi ba? Ayaw na lang ko dulo dipinsa. Magkinaraho, klarohan na igutas atubangan sa Ginoo aron mahimuot ang Ginoo nato. Sa dihang ang Ginoo mahimuot, wow, to God be the glory, panananginan gyud ka. Ingon diri igsoon sa 21 sa unsa bang paagiha nga ang atong amahan nga si Abraham giisip sa Dios nga matarong. Question mark. Ingon diri, dili ba tungod sa paghalad niya sa inyang anak nga si Isaac dito sa laran? Kasagaran na bang mga taong di kaagpas kusog kayang muyaga-yaga? Pero ang kinabuhi kinaiya, abot na lamang. Haong mas Biblia. Pero paangkunon gani, Kristohanon ko pastor, Kristohanon ko sister, na ay Holy Spirit na ko sister, brother, wow! Ikaw ug ako na ikatungod na mo angkon apan i-proof na sa imong binuhatan. Ingon diri sa 22, busak klaro kaayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat og ang iyang pagtuo nahimpit pinaagi sa iyang pagbuhat. Mahimpit ang tao ang iyang pagtuo sa usa ka tawo kung naay buhat. Pero kung wa gani kay buhat, pagtuo lamang, sige ra kang tuo-tuo. Unya ang pagtuo, dili ra bagyo na makita. Kay dili ra bagyo na nahitabo. At ato kung basahon diri sa 4:14, aklarohon nato ni. Mga igsuon sa kapuslanan kung ang usa ka tawo muingon nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan. Hello. Ug wa gani kay maayong binuhatan, magpulos na imong pagtuo. Magpulos na imong pag-angkong Kristohanon ka. Magpulos nang imong ingon kang na kay Holy Spirit. Dili yun, di na magpulos. Sa panahon sa paghukom sa Ginoo, mas bukat pa Hinoon ang imong atubangon. Mao nga mintras karon do na pay panahon, do na patay gininhawa pag sineryos nas pagpagdalagan. Salamat sa imong kinabuhi Sir Roel Fuentes, mga pinasabta sir. Kining kapi nga atong giwalis kadlawon maigsoon, mga igo kitag tanan ani. Kung angayang koreksyonan sa mensahe Ginoo. Ingon diri sa unahan, si Abraham gipamatud-an igsoon. Ingon diri sa 23 ako kining basahon. Og natuman ang giingon sa kasulatan. Si Abraham mituo sa Dios tungod sa iyang pagtuo. Ang Dios nag-isip kaniya nga matarong og siya ginganlag higala sa Dios. 24, busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat. Grabe. Isipon di ay ka nga matarong sa Dios. Kinsay mo isip si pastor, si pastora dili oy. Ang Dios maoy mo isip nimong matarong atubangan niya, dili atubangan si pastor. Kay pwede ra magmuingon mo maigsoon, balaan be ko pastor, balaan be ko sister, balaan be ko brothers sa komunidad, balaan ko oy. Sakto man ko ng istorya, pero ipakita, i-prove tinud-anay kang Kristo anong atubangan sino. Ingon diri
Busa nakita ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios. Usa ka tawo, ikaw ug ako, nag-ingon di ang Biblia, usa ka grupo. When we talk about only one, that is only one, dili more than one. Nakuha na to. Una nga ang atong kinabuhi igsoon, puro hanging usahay. Ang ingon po kang usa pa po ng hanging pastor, nawa na. Unang diha sa pagtuon sa Biblia, kadaghan kay wa kaagpas nini. Labaw sa tanan kadaghang mga tao sa kalibutan, Kristohanon ang ngalan, pero sa katilingban, dili Kristohanon. Labaw sa tanan atubangan sa Dios. Ano ni mensahe si Sir Ruel Fuentes, maayong buntag pastor, og sa tanan, God bless you, og sa imuhang pamilya, sa tanan, sa pulong sa buhi, makanunayon ang kape sa atong kalag matag buntag. Wow! Kape sa atong kalag matag buntag. Kay maigo kining atong kalag dias mensahe Ginoo. Labaw pa nis kape nga 3 in 4 exon. Doon ay mga kape nga niadto mi og buhol, nag-filter mi. O niya tag 150 ang baso diha sa mall, asa tong mula diha sa buhol. Ingon to kong kauban, kanang kape ha bro, makainom ka ana, di good ka makatulog, magsika dyan ang matay ko sa kape, ako na pulupig pa sa buwan na. Sa awit mo, ginagnay sa buwan, ko siya. Kung ano man, mahal to na kayo, 150 ang baso. Di ka katulog ko magsika rin mong matay, bisay ko saon. Unang niining kadlaw, Nixon, makadungog, tas mensahe Ginoo, makakape yun yung atong kalag. Alagan mata pastor, matag pastora, alagan matas Ginoo sa komunidad, makadungog even sa FM radio. Makay la, ikot na sa buhay. Dili ka maigo kung ang imong kinabuhi na inlain sa mensahe Ginoo. Lamang ipahinumduman ka, ikaw ug ako, aron di ka magmahay sa ulahing mga adlaw. Ingon dire igsoon, ingon ang 24. Busa nakita ninyo ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong. Isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat o dili tungod sa pagtuol lamang. Perting pagkaklaruha ang diskasyon. Nganong maglisod-lisod pa magyud ka? Nganong libugon pa magyud nato ang atong una-una? Mugama pa magyud taglaing problema, kini bang tao ba? Usahay makaingon ta, di ko nimo masabtan. Ang sayon nga sabton, himuong lisod nga sabton. Ikaw ug ako magpagiyas Ginoo aron makasabot kas mensahe Ginoo. Maura. Kay ang Ginoo mugian nimo, dili ang tao mugian nimo. Kay kun ang tao gani mugian nimo, mao man ay magbuot. Ya mo man ay magpaaron-aron Nixon. Labaw sa tanwa na respetar. Ang mga katawhan sa kalibutan kung walay respetar sa mga alagad sa Ginoo nagpatinunan, la samot ng walay respetar sa Ginoo. Klaro dili. Bisag di pa mo muingong klaro. Kay klaro na ato bang Ginoo base sa balang kasulatan. Ingon dire igsoon sa maong 24, busa nakita ninyo ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa iyang mga tungod dili lamang sa pagpulong lamang. Ingon ang 25, ingon usab niini ang nahitabo sa daotang babae nga si Rahab. Giisip siya nga sa Dios nga matarong tungod sa iyang pagdawat o pagtabang sa mga espiyang Hodyo, pag-ikyas agi sa laing dalan. Dili tanan diay nga taong dautan lamang. Dunay mga tao nga dautan sa paglantaw sa tao, apan nakatabang sa iyang isigataw, siya panalanginan sa Ginoo. Mao nga niining atong programa, wa ta magdalag title og simbahan, mga unbeliever man, tanan Kristohanon man ug dili Kristohanon,
kung ikaw nakapahimot sa Ginoo, sigurado na akay paglaom sa umlahing mga adlaw. Uldo ikaw o akong kikinahanglan mubuhat para sa himaya sa Dios. Ang atong oras karon igsoon hapit na usab alas 5:30. Ugmang adlaw, ugmang orasaha, sa samang takna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta sa atong programa. Alas 3 sa gihapon hangtod sa alas 7 hangtod mahuman ang atong programa. Adto na tayo sa Hebreanon kapitulo 12. Sunod ni ini nga ato nga diskusyon igsoon. Hebreanon kapitulo 12 ngadto sa unahan. Ani hapit na beta mahuman sa Hebreanon. Dirita sa Hebreanon kapitulo 12, ang Dios nga atong amahan. Ngadto na gyud sa bersikulo 11. Unya na pamatay bersikulo 12 sa 13. Unya katapusan na bining Hebreanon 13. Sunod ani sa Santiago na igsoon. Hapit na ta mahuman. Tingalay by John, mahuman na ta abot Revelation. Baliktas Genesis 1:1 hangtod mahuman. Munang ikaw ug ako kinahanglang magtuon sa mensahe Ginoo. Ano natin ipanghatag og mga Biblia diri. Atong giuna nila pag paambit. Una og basa ang panultihon aron ikaw ug ako ma-examine og kinsa ka ato bagas Ginoo. Ug unsay atong batasan, ug unsay atong taras. Apan kung dili gani moingon datang oras gihapon na pastor oy. Ang kinabuhi oras gihapon wagin mo tupo bisa Kristohanon pa. Dalay ko na Ginoo mag-ampo ta. Ato kini nga i-close sa mga pag-ampo mga atong bulaton unya mo padayon ko sa mga greetings. Una nga akong gibati gud ang kangawa sa ako ang anak kahapon nga nag-teach siya. Ug sa iya nga na istorya diri ang igsulat. Maurag pod iya na sulti. Una nga mangayo kong dispensa sa tanan nga naminaw sa Saint FM. Nga ako lang yun nga gitraining ang akong anak. Aron sila mo'y musunod sa yapak sa ilang mga ginikanan. Ako igsoon sa akong kinabuhi. Wa ko masayon. Wa ko nahibalo. Kung asa takutob ang atong gininhawas kalibutan. Apan timani. Mahanaw makos kalibutan o mawala. Apan ang pulong mga minsay nga atong giwali. Hinumdumi. Minsay ni Ginoo. Dili ni minsay na ko. Mag-ampo ta igsoon. Kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagsustain. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban sa mong kinabuhi, sa mong pagkatulog, sa mong pagmata. Labaw sa tanan ining mao nga programa ang imong gipiyal ka na mo Amahan. Salamat o Diyos nga imong giablihan kanunay ang among mga kasing-kasing. Imong giablihan kanunay ang among una-unang salabutan. Aron ang imong mga pulong sayon ug yan ang among sabton Amahan. Amo kining paningkamutan nga magkinabuhi kami subay niini ugan. Even sa tanan karon nga naka-open sa ilang mga FM radio sa ilang matag panimalay. Doawa kanunay, bisitaha kanunay ugan. Labaw sa tanan ang imong mga pulong kanunay kining namisita sila mga kasing-kasing karon. Ilabi na o Diyos sa tanan karon nga mingwat sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ug sa tanan nga mga alaga, mga pastor, mga pastora, o sa tanan nga nagahago sa pagpaawit sa imong mapulok mga mensahe. Lord, ikaw mga panalangin sa ministry nga imong ibiyal kanila. Labi na o Diyos sa tanan nga magkatawhan. Luzon, Visayas and Mindanao sa tanan karon nga mingawa sa Facebook Live. Even sa laing mga nasod Amahan, panalangin ang matapusan nila kamang kinabuhi. Labi na o Diyos akong kapigas kinabuhi ka upang adlaw o Diyos ilang pag-training sa TISDA Lord. Aron sila makalabag, makalusor, makaabot na sila sa Saudi Arabia.
Lord, panalangin ang ugan ang ilang kinabuhi, proteksyonin ang ilang mga kinabuhi, Lord Jesus. Salamat o Diyos ng imong gihanay akong gituan o Diyos nga ang iyang employer o God adunay kahadlok kana kanimo labaw sa tanan hinadlokon sa imong mga pulong mga mensahe. Proteksyonin o bantay ang ilang mga kinabuhi even sa tanan niyang mga kaubanan sa mga pamilya nga nabilin sa Pinas, Amahan. Lord, panalangin ni usab labi na sa tanan o Diyos nga manhadlokon nga kanimo, Amahan, aron sila sa ilang pagpanglangyaw sa ilang minahal sa kinabuhi sa laing nasod. Dili kini mausik, dili kini mahimong kawang lamang, Amahan, kung dili sigurado kini para silang pamilya. Salamat o Diyos nining mao nga dapit, Lord Jesus, nga ikaw nagkamitinar nini mga balayran sa kuryente, mga balayran sa wifi connection, aron ikaw o Diyos ang imong mga pulong mahidangat sa naglaing-laing mga dapit, Lord. Salamat o Diyos sa tanan nga nagwatch sa Facebook Live, nagapaminaw sa FM radio, sa ilang mga panarbaho tanan, naaman sila sa mga opisina, naaman sila sa mga pagtudlo, naaman sila sa mga construction, naaman sila sa mga factory, naaman sila sa kadalanan, mga driver man siya, naaman sila sa mga paggoberno, naaman sila sa kapulisan, naaman sila sa mga army o unsa pa sa mga militar, Amahan. Lord, akong nga pag-ako anak kanimo, iyahi ang matay ko sa nila kamakinabol. Even sa tanan nga mga pastor, sa tanan nga mga pastor, sa tanan nga mga apostolis, mga tanan nga adunay katungdanan sa mga kasimbahanan, Lord, ikaw mga panalangin kanina. Labaw sa tanan sa among presidente, sa among pangulo sa Pilipinas, Lord, ikaw magagiya. Bisan pa man sa tanan mga senador, mga gobernador, mga congressman, mga mayor, mga konsyalis, mga barangay captain sa nagalain-laing mga barangay sa Amahan. Salamat o Diyos sa iyong pag-iuban, initak na dapit sa kabuntagon. Labi na o Diyos, way hunong ako panghangiyong anak kanimo. Sa mga katawhan nga adunay mga balatian, adunay ubuksipon, hilana, trangkaso, labat sa ulo, arthritis, rheuma, wither, toxic, bisan paman, ulcer, cancer, bisan paman, mga buhat sa kaaway o Diyos, mga buksing, mga daog, mga barang. Ako kan gibalik ka to sa kaaway, in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Gikan sa ilang lapalapa, yato kayo sa pinakaalip pulo, Amahan. Salamat o Diyos sa kadaugan, kasiguruhan, kabaguhan, kumplito nga kaayuhan, pinag-isip mong mga pulong mga mensahe na kanunay na mong ibutan sa kasing-kasing una-una na dili kayo kini mawala, Amahan. Salamat o Diyos, ang dumong himaya na nalagid kanimo ang tanan sa imuhang pagbantay, pagproteksyon sa tibok na mong panimalay. Uban sa tulong na mo ka mga anak sa ugangan o Diyos, o sa tanan na mong kaigsunan din sa balok o dapit sa Pilipigan, headed by Pastora April ni Akabturan. Salamat o Diyos, nining mga taknaan, nining mga lawa, ang tanan o Diyos, kawas nung kami nga muadto sa balay alapuanan, na kami mudayeg mo himaya mo pasalamat na kanimo sa imong pagkamayo o pagkabuutan nga Diyos nga way sama kanimo, Amahan. Pinagi lamang kanimo, Amahan, sa imong bugtong anak o personal na mo kamanluluwas ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Ang atong oras alas 5:30 na gyud, alas 5:30. Intersection niya, mo relax lang ko gamay, mabalik lang ko dayon. Ano na yung mensahe si Sir Rowell Fuentes, amen, praise God. From Brady Raymond Candelario, amen, praise God. Gikan ni Sir Rowell Fuentes, amen, mabalik lang ko dayon next on. Alang sa mga greetings o request awit makalangit, mayong buntag sa tanan o mayong pagpangapi, magsikay-sikay tayo may while ta nangapi, doon na tayo pan diha kung sabay ato nga narini sa kusina. While kita nangapi, mga pi, usap kita pulong sa Ginoo, abulo may iso na human ang atong mensahe, ato na tas mga greetings o mga pagtubaya, mga request awit makalangit, nga ipaabot kayo nining mao nga dapit dinhi sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyo nga mga radio sets, mga kaigsunan. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo nag-provide even sa mao nga pagpaprinta sa mao nga logo sa Luyo Igsoon. Una nga medyo nindot na gyud mga kaigsunan na itong makita, adun na nagitay gitawag pagmamatuon ba. Gado na magoy mga pangutana, mag-live lang ta diha Igsoon. O walay pamatuon mga kaigsunan murag lisod. Mahimo gyud tag pagtuo unya walay buhat. Talay ko ng Ginoo sa way katapusan. Nining
itak na og dapit sa kabuntagon ako lang ni sunlan og mga awit makalangit o di mabalik lang ko dayo. Tanging kalibutan, alagaran ka. Kanino lang ako mag-asali, sa ngalan mo ako mag-asampi. Dili isa pa yan mga butang kalibutan, alagaran ka. Sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo unsang pit ko anaakan, anaakan. Lang ako mag-asamba, kamhanan o puno ka sa grasya. Dili isa pa yan mga butang ng kalibutan, alagaran ka. Kanino lang ako mag-asamba, sa ngalan mo ako mag-asampi. Dili isa pa yan mga butang ng kalibutan, alagaran ka. Oh, dahil sa ngalan mo, sa ngalan mo, Jesus, may kadaugan. Sa ngalan mo, Jesus, may kaayuhan. Bisan pa sa bisan unsang pagsulay, bisan pa sa bisan unsang kalisod, kung sa ngalan mo unsang pit ko anaakan, anaakan. Wow, may kadaugan. Balik tayo igsoon. Ayaw mo tagpag-usap sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.3. Sa tanan nga mga FM radio, may buntag kaniyang tanan, labi na sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Mayong buntag sa tanan dinhi sa Pinas igsoon, labi na sa laing mga nasod. Mayong gabi usap kaninyong tanan. May buntag sa tanan nga tagakagkoy mga kaigsunan, sa tanan nga mga Vildosola family. Sa pamilya ni Sister Beatrice igsoon Vildosola, may buntag kanin mo na Sister Beatrice. O sa pamilya Buagas family ni Sister Gregoria Buagas, may buntag kaninyong tanan yan na kanunay yun ka naminaw niining ato nga programa. Sa tanan nga mga Rosa family mga kaigsunan, sa tanan nga mga Dalmasio family, sa tanan nga mga Baldado family diya sa Kangkwi, sa tanan nga mga Kilat family, o sa tanan nga mga Sibumit family igsoon, sa tanan nga mga Kabayay family, sa tanan nga mga Dagudog family, sa tanan nga mga Masida family, o sa tanan nga mga Bunting family igsoon, mayong buntag doon naman to'y Bunting family diri nga mingwas karon. May buntag kaniyo diha, labi na sa pamilya sa Nahitungdan, mga pahasubo igsoon, sa pamilya ni Mats Josephine, sa iyang husband na ibawian sa inulaman nga kinabuhi nga mao nga si Pastor Tansio Bunting igsoon.
labi na sa mga putik family nga Ginoo manligon kaninyo, ikaw ug ako kung kita makasabot lang gyud sa message Ginoo, kitang tanan ana gyud ta magadi. Way na sayod sa imong katapusan sa kinabuhi, way na sayod sa imong gininawa, ang Dios lamang exalt. Salamat sa Ginoo, padayon kita sa pag-greet sa pamilya ni Brad Atong Bunting, Sister Lena Bunting, o ni Paring Punso Bunting, o sa matagusan ninyo kapanimalan. May buntag kanyang tanan sa mga Ilhig family, sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslane. Maayong buntag, maayong buntag. Sa tanan nga taga-Ilihan, maayong buntag kaninyo diha sa Bodiga, sa Katrimulo, sa Pasto, sa Naasog, sa mga pamilya, sa mga Pilong Hilot family, o sa mga Romano family, sa mga Bordin family, sa mga Arkisal family, sa mga Villagantol family, sa mga Kabanag family, sa mga Ardinia family, sa mga Palomar family, o sa tanan nga mga Asiro family, igsoon, o sa tanan nga mga Santa Ana family, sa tanan nga mga Tihana family, o sa uban pang mga pamilya diha sa Bodiga, sa Pasto, sa Katrimulo, maayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na diha sa dapit sa Proper Barangay, sa mga Awano family, sa mga Adjal family, sa mga Casiris family, sa mga Generosa family, sa mga Lapinig family, sa mga Surinio family, o sa mga Stinder family, sa mga Paborada family, sa mga Gabonada family, o sa mga Urok family, sa mga Vergara family, sa mga Dandan family, sa mga Tipungko family, sa mga Ilaw family, sa mga Ampil family, sa mga Baldusa, Cardosa family, sa mga Ramirez family, sa mga Candelario family, sa mga Balasabas family, o sa mga Bordin family, o mga Baldado family, mayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na diya sa Naga Exoon, sa mga pamilya, sa mga Balsamo family, o sa tanan nga mga Baldosa family diya sa Naga, going to nagpiray mga kaigsunan sa mga Tipungko family o mga Ari family, o sa tanan nga mga Binitis family diya sa dapit sa Nagba. May buntag sa dapit sa Nasulahan, sa mga Yaguso family, sa tanan sa pamilya ni Brother Robert Yaguso, o sa pamilya ni Sister Roslyn Yaguso. May buntag kaninyong tanan diya sa dapit sa Nasulahan Exoon, o diya sa Alangilan Exoon, sa tanan nga mga Silva family, o sa tanan nga mga Turno family, o sa tanan nga mga Patok family, o mga Ramirez family. Maayong buntag kaninyo nga tanan, maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw, maayong pagsikasika sa ato nga kusina, sa atong abuhan Exoon kay dinis kabukiran. Wa matay mga gastok, mga sukanan, mga Exoon, mga lumagan, mga kalan nga mga winildig, mga kaisunan o mga kahoy. Salamat sa Ginoo sa tanan nga diha sa dapit sa Lamuas nga naglanog-lanog ang Shine FM, sa pamilya ni Sister Jovelyn Erosido Tinting family Exoon, sa tanan nga mga Silva family, mga sakop ni Nong Idi Silva. May buntag kaniyo diha tanan diha sa mga Silva family, o sa mga Akabal family, o sa mga Amaro family, o mga Bohol family, o sa mga Estolonio family, o Santiago family. Mayong buntag kanatong tanan. Labi na diya sa Takalan mga kaigsunan, sa mga Kazinti family, o sa tanan nga mga Abraham family, o diya sa Palaypay, sa mga Salvador family, o sa Narsiri, sa pamilya ni Nong Paterno, pamilya ni Paring Pani, pamilya sa mga Robiti family, Dong Dante Robiti, o sa Olpos family ni Nang Julia Olpos, o ni Sister Roslyn Olpos Robiti, o sa tanan nga mga Repil family, sa mga Amarante family, o sa mga Amparado family. Mayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na diri dapit sa Kamandag Exoon, sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Dong Dudoy Kadosali, lanong kayron diha usab,
o sa pamilya ni Nong Primo Kadosali, sa mga pamilya sa mga Garingo, pamilya sa mga Amancio, pamilya sa mga Dahil, pamilya sa mga Romano at sa Victoria Romano, o sa tanan nga mga Silva family, ikaw Junior Silva, ikaw Bini Silva, o sa tanan nga mga Chavez family, sa pamilya ni Dong Ramon, o sa imong mga igsoon niya sa Dapit, sa Kamandag mga Pinoy. May butang usab diya sa Dapit, sa Pilipigan, sa tanan na to mga kaigsunan diya. Kumusta mo diya sa Dapit sa Pilipigan? Mga yun lang yun kong dispensa, di pag yun ko kabisita diha saglit. Wala pa ko'y insakto nga ako nga magkapapuli diri sa pagwali o pagminsay atol gayon sa Domingo. O na salamat sa Ginoo sa atong mga kaigsunan, labi na sa music team ako na ni nga gisalig sa atong mga kaubanan diri na sila mo'y mulid sa music team aron makafokus ko sa lain usab nga mga gibuhaton. Una nga akong anak igsoon ako ning gi-training hangtod sa makakat-on siya. Lahi ra magud ang pag-istorya sa gawas o diri mismo sa sulod. Una nga ningingon siya gahapon, mura malimot taon pa, mura kung mablangko ba. Una nga salamat sa Ginoo, ikaw ug ako, mangayo gyud kay giyas Ginoo kaalam gikan sa Dios. Kaya sige kaingon ko na, di niya sa FM radio o sa media, dili ni siya gamay nga ministry kundi mao ni pinakadako nga ministry tungod kay Luzon, Visayas at Mindanao. Ngadto na sa mga nasod makadungog sa imong mga mensahe gikan sa balang kasulatan, dili mensahe sa tao. Padayon kita sa pagkrit diha hidin by Pastora April Mi Akab Turan sa mga Akab family, sa tanan nga mga Turan family nung kitoy Turan, Doganter Turan sa atong mga kaigsunan diha nga nagmapugihon, nagbadasigon diha sa mga bulaton para sa himayas Ginoo. Sa pamilya ni Sister Nining Panerio, sa pamilya ni Brother Bibig Panerio, Sister Aileen, o sa duha ninyo ka mga anak. May buntag usab sa pamilya ni Brother John Panerio, Sister Jinking, may buntag kaniyang tanan. O sa pamilya ni Sister May Moran sa mga Moran family. May buntag kaniyang tanan diya sa mga Dahil family, Sister Lorna Dahil. Sa kinabuhi usab ni Brother Pidoy Panerio sa pamilya ni Brother Christopher Babor, may buntag sa tanan nga mga Babor family o sa matagusan ninyo ka pamilya. Sa tanan nga mga visitasyon family, Sister Diday visitasyon o sa pamilya sa mga Lagunero family, sa pamilya ni Brother Jason, may buntag kanimo diha Brother Jason. Ang Ginoo mga panalangin sa matagusan ninyo ka mga kinabuhi mga Pinoy. Sa tanan nga mga Buagas family, Dong Felix, may buntag kanimo diha. Ilabi na sa imong pagwats karon Ma'am Nits James, sa mantag karon gawats. Ang Ginoo mga panalangin kaninyo. O nya adunay nagsunod diri igsoon ako lang yun nga basahon ang inyong mga messages dito sa akong messenger mismo mga kaigsunan. Kung magkadunan tayo mga follower o listener o mga viewers sa Shine FM na mo personal na to padalang mga mensahe. Laigon ang Ginoo sa way katapusan o sa tanan nga mga taga-Pilipigan igsoon, sa pamilya sa mga Rubiti family, sa pamilya ni Gaw Imbong Rubiti, sa pamilya ni Gaw Junjun Rubiti, sa pamilya ni Dong Bani Rubiti igsoon, sa tanan nga mga Sambilan family, sa tanan nga mga Saguban family, maayong buntag kaninyo nga tanan. Labi na sa mga Kabanag family, sa pamilya ni Brother Rodi Kabanag, Sister Diding, o sa tanan nga mga Garingo family, sa mga Moharis family, sa mga Dumahil family, maayong buntag. O gilabi na sa pamilya ni Paring Israel Babor. Wow, may buntag kanyang tanan diha Paring Israel, lanog-lanog ro ng FM radio. O sa pamilya ni Exo Ricky Bohol, Exo Anik. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayong makugihon nga sa pagpaminaw ni nga Shine FM Exoon. Nilabi na sa pamilya ni Sister Juliet Romano,
magwas usab to imuhang abana nga si Brother Jomari Romano Exo. Sa pamilya ni Nang Nita, maayong buntag kini mo da Nang Nita Romano. Og ni Pastora Evelyn Romano Himina nga nagwas kaniha sa atong Facebook live. Salamat sa Ginoo sa inyong magkinabuhi. So, nalibin na sa pamilya ni Nong Tilano Babor, ng Ligya Babor, sa mga Marante family, sa pamilya ni Nong Andres, ng Nuning Amarante Exxon. O sa tanan nga mga Estravila family, sa mga Zero family ng Jana, o sa tibok ni mong Panimalay, o sa tanan nga mga Romano family, sa pamilya ni Dong Jemuel Romano, maayong punta. Labi na usab sa dapit sa Lower Tuyupan, sa pamilya sa mga Siray family, Pastora Siray. Maayong buntag kanimo diha sa mga Siray family diha sa dapit sa Manialas o sa dapit sa maong dapit diha sa area iso. Diha sa pamilya sa mga Kabanan family, Pastor Kabanan, maayong buntag diha sa dapit sa Kabanbanan. Diha sa dapit sa Manialas Exoon, sa mga Arias family, Pastor John Arias. Salamat sa Ginoo. Makagayon may karong 27 sunod nga Martes Exoon. Una nga sa pagkakaroon dili parehakan ni ato nga ako talagsalan ko makatambong og mga bulo aton para sa Ginoo sa lito na matay ati man nga trabaho o niya wala ta diri sa kabukiran kanunay mo nang sa diha nga nakafocus ta dinhi sa FM radio andako tagbakante sa adlaw. Una nga ato nga programa sa yugod kadlawon unang mga pigod ta Exoon. Dili lamang mga pita sa 3-in-1 nga kape nga gikan sa ato mga tanaman kung dili mas kapinan natong ikapi ang mupulong sa Ginoo mga pinangga. Sa tanan nga mga Arias family, sa tanan nga mga Rio family, Sister Jovelyn Rio, og sa mga Malgi family, Gaurodi Malgi, og sa mga Silva family, Gawanito Silva, ni Gaulita Silva, og sa tanan nga mga Villa Gantol family, sa tanan nga mga pamilya ni Sister Siasya Arias Villa Gantol. Nagaro diha sa dapit sa Tagasagang Kalaison. Excuse sa ako sa ning ikoning siling fan Exoon. Hindi naman masama kung ating tong gagawin, ngunit sana naman unahin ang bansa natin. Mura man ning init na kung tingkoy magkaisunang lugay na to nga way lihok-lihok. Panag akong giyon sa ato nga siling fan. Lain buntag sa tanan nga taga-Kasagangkal diya sa mga Muhares family, mga Garingo family, sa tanan nga taga-Nasindang, sa mga Blasa, o sa mga Aguilar family, sa mga Domingo family, o sa mga Santiago family diya sa Supo-Supuan Exxon. Sa tanan nga Tagalatawan, sa mga Teorica family, sa pamilya Sister Celia Teorica, o sa mga Limbaga family. Mayong buntag sa tanan diha sa dapit Sakang Hatap, labi na sa pamilya sa mga Tanain family, sa pamilya ni Brother Jolo Tanain Exoon nga nas kabugan nga wa gini sila ipuas, wa gini sila ipalta sa pagpaminaw sa mensahe Ginoo o programa sa sayong kabuntagon. May buntag kanimo diha Brother Jolo Tanain o sa pamilya ni Brother Rodil Katubig nga kita mi kahapon Exoon. Akong nagian naglawig siyang baka. Wala na akong ipasalamatan ng Ginoo sa tanan nga makatubig family nga kanunay ko nagasunod og naminaw sa Saint FM 95.3 dinhi nagasukat sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanhay City, mga Pinangga. Ay butang sa tanan nga mga Badoy family, sa pamilya ni Brother Ernesto Badoy, sa pamilya ni Brother Artemio Badoy, mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Obera family, Dog Roger Obera, may buntag kaninyo diha, o sa tanan nga mga Kasal family, sa pamilya ni Dong Sinto, o sa pamilya ni Dong Buboy Kasal, o sa tanan nga mga Malgi family, sa tanan nga mga Makay family, sa tanan nga mga Villa Gantol family, mayong buntag kaninyo nga tanan. May buntag usap kanimo diha Pastora Imagine Candelario, nakamata na di mo mga kaigsunan, alas 6 naman hinoon ay hapit.
Unang Dias Manila igsoon dali kaayo nga makabata kay banggod. Diri mo igsoon karon ning ulan asap. Unang kahapon nay adto ko sa paes mga kaigsoona. Kanang usahay kini atong lakaw bitaw. Mamalantong ta mga kaigsoona. Na dapat gyud sa atong mataglakaw atong gyud nga yampos Ginoo. Nang kahapon na linggo imbes ang ako nga oras alas 7 ang ako nga time in naabot ko alas 9 dool. O niya na mauli na ning ako mga estudyante mekson na nagkuha na lamang na koskarsada. Eko pauli na mi sir. Ko na sa una mga ko dispensa kay na putlan man ko o lak bitaw dito pag kag langhan moy ginuyod na kos motor. Ingko di gyud lalim kabalos hino motor. Kag langhan may isang katawas ko mga estudyante man. O niya pag-abot usap dito sa shop, ako pa gipaayo imo sa asika bro, ikaw sir, ikaw ray ayo anak kay mamasaw ko iko na. Ug wa ko tay nakatunan ining ginagmay kay guta kaayo ani atong service. Nyawa sap ko kada nagtools so on na timing sa kini bitaw panahon, ekson unok-unokon ka. Wa ko kadalag-dalag tools, wasap ko ka pangandam. Una nga na abot ko dito ng on hapit na gud alas 9 na mauli na uban. Na balik mo igsoon ko na maulit na lagi mo. Balik mi oy. Salamat sa Ginoo sa imong ginabuhi Pastora Imagine Candelario gikan kayo sa Bacoor, Cavite City. Nagwas karon good morning Pastor. Og sa tanan nga mga pinanggang mga viewer of listener sa Sign FM 95.3 ang Ginoo padayon nga maglinggon, magdasig o magpanalangin kanatong tanan. Wow. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi sa Ma'am Rosay Alferez from Davao City. Adunay sa iminsay good morning Pastor. Musta God bless you. Wow. Salamat sa Ginoo. Kita mga lagad sa Ginoo kung pangamustahon ta ang pagkamayos Ginoo di ko ni magbulag nato. Pero kung ang mga tao nga uban pangamustahon nimo ingnon na imo nga sister brother kumusta man oras gyapon pait naagi pordoy gyapon pordoy kun sige taon ingnon man sige ra man ka pordoy gideklara ra man ang ka pordoy igsoon dunay mensahe si Pastora Imagine Candelario Mexon request ko so matinod anon ka ako ning i-play. Salamat sa Ginoo sa imo nga pagwas karon brother Sal Proverbs igsoon ako ning nga i-play igsoon matinod anon ka. Naman masama kung aking itong gagawin, ngunit sana naman unahin ang bansa natin. Buhay Kristiyano'y di hallelujah lang. Matod pa sa mensahe sa awit matinod-anon ka, matinod-anon gyud ang Ginoo igsoon. Muna si Ma'am Norberta Yutratsi nawala man tong iyahang wifi connection kaya di magyud na siya masipyat igsoon kung naa sa wifi connection maguna-una magyud na siya og request tagutlo ka mo request awit magalangit. Muna akong gipasalamatan ang Ginoo sa iyang kinabuhi kay siya mo'y pinakauna nato nga customer kon sa negosyo pa nga way puas way hunong ang pagkamadaysigon pagkamainiton sa pagsunod sa programa nining mao nga David. Salamat sa Ginoo sa imuhang mensahe Sir Belinario SK Florentino from Davao City Government. Dalay ko ng Ginoo maayong buntag Pastor sa tanan. God bless you Pastor o sa tanan ng nanaw. Happy Sunday. Wow. Salamat sa Ginoo. Happy Sunday sa tanan. Nya dili karon eleksyon bugnaw man des gawas gaulan-ulan naman di ay. Unya wala ko kabantay may song nagalan-ulan kay di man kun madungog diri sa sulod kay kining studio dogulwol man maigsoon. Unya nasabtay mga sound system. Salamat sa Ginoo. Happy and blessed Sunday everyone. Salmo 101 ngadto sa 5. Ingon diha man kay sunan sumulod kamo sa tronos Ginoo sa Salmo 100 o pasalamati siya dito. Mulang gikinahanglan musulod ta sa templo, musulod ta sa balay ng alampuan, ano ta mo pasalamat sa iyong pagkamayo in every week. Ikaw ug ako igsoon dapat mga mangita ug muhahon na gyud panahon para sa himayas Ginoo. Asa na matagong to maigsoon dito patas kang hatap balik ko sa ato mga greetings sa tanan nga mga Baldado family, paring Indoy Baldado, mayong buntag kanyang tanan.
sa tanan nga mga Malgay family, sa tanan nga mga Buagas family, sa tanan nga mga Kalibo family, mauni imong request Pastora Imagine Candelario from Bacoor, Cavite City. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa tanan niyo mga kaubanan sa inyong training. Og mga adlaw labaw sa tanan sa inyong matag employer. Paingon kayo sa Saudi Arabia, ampingan mo sa Ginoo sa inyong pagpanarbaho within 2 years. Pero karong panahon ang mga igsoon dili magunta bation kayo kami nga naman mura magdara mas tukaran ano man musiker matag video call communication mo naman una ikaw ug ako kung kulang kag communication Ginoo murag dihado kag mo banoy dihado kag mangayos Ginoo ano man kulang may kag communication pero every day every minutes every seconds wow excited ka nga mangayo pagkitabang sa Ginoo. Ano na mensahe si Sister Rosay Alferez papre ko sa tibuok nakong panimalay wala nga dili na masaayo sa pagtrata sa among mga anak sa ilang amahan. Tabangi ko pastor, salamat sa Ginoo ato na tabangan sa mga pag-ampo nga Ginoo magpamuhat labaw sa tanan ikaw ug ako nga kita nakahibalo sa kamatuoran kita maoy mismo maglikon sa salamat sa Ginoo sa imong pagwas Ma'am Risa ho Godir Mitch may buntag sa tanan nga mga ho o mga Godir family nagwas usab sa ato nga programa. Salamat sa Ginoo ang Ginoo magabukos sa imong tibuok pamilya gugma sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa matag usa mga pre-request ni Sister Rosay going to Pastora Imagine Candelario o ipasa usab nining ato nga programa. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Ensoy family, Sister Cherry Ann Ensoy from Namunbon, Barangay Santo Niño, Tanhay City. Although wala pa kumaabot diha sa Namunbon, ato lang yun nga i-greet ang ato nga mga kaigsunan nga una niri nga ming sulod sa atong Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Salamat sa Ginoo doon na po ining sulod mga kaigsunan nga si Sir Yi Enis ini Onamur no Dana. Good morning Pastor, God bless you, God bless. Bag-usap na to nga may sulod sa tong Facebook Live mo nang every morning nagalinglain nga mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga follower, mga listener nga mo sulod sa atong nga programa dinhi sa Kainginan, dinhi sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets. Doon ay mensahe si Sister Sirian, maayong buntag Pastor, happy Sunday Pastor, happy Sunday Sab. Ano na request si Brother Sam Travers request ko song Pastor, what a beautiful name. Ako ni nga itry o search ang imo nga mensahe although kung wala iris computer ato ta sa Google mo click so muna what is a what beautiful name. Hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Manalangin ay tama di naman, lalo na't maigawa at di lang sa salita. Ano ang ginawa ng ating Panginoon sa mga nagdarako, siyang tugon sa kanilang mga pangangailangan. Abot ang kanyang tulong sa magdama at maghapon. Buhay Kristiyano'y di hallelujah lang, maging bahagi ka ng pagtulong sa lipunan. Manalangin ay tama di naman, lalo na't maigawa.
Mao ni imong request sa Brother Sang Proverbs. What a beautiful name. Salamat sa Ginoo sa kamaayo ang ngalan sa Ginoo. Una nga sa diha nga imuha gyud nga masinati ba ang pagkamay sa Ginoo. Ibin gani sa ngalan na lamang ni Jesus imong gi-illustrate ang iyang pagkamay. Sa tanan nimong pagkabuhaton, sa tanan nimong paghimuon, dapat imo siyang ingon. Ingon ang Proverbio kapitulo 3 bersikulo 5 bersikulo 6. Sa tanan nimong mga dalan ilhasya, kay siya ang mga mando sa imong mga alagyanan. Unsa kamaayo ang ngalan ni Jesus. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Kanghatap o nagbaan sa dapit sa mainit. Maayong buntag kaniyong tanan o sa tanan nga ning sulod sa ato nga programa Linis Tanginan. I declare blessing, I declare prosperity sa matag-usan ninyo ka mga pamilya. Ari kita sa dapit sa Namunbon, sa tanan nga mga Rubiti family, sa tanan nga mga pamilya ni Gauroni Rubiti, sa tanan nga mga Caldo family, sa pamilya ni Paring Buboy Caldo, sa pamilya ni Paring Isik Caldo, sa pamilya ni Paring Udoy Caldo, sa pamilya ni Paring Isikil Caldo, sa pamilya ni Nonggirong Caldo, o sa tanan nga mga Kalungsag family, igsoon sa pamilya ni Nong Prido Kalungsag, maayong buntag kanila. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Villaris family. Maayong buntag kanimo diha paring tata. O sa tanan nga mga Ensoy family nagwas karon nga si Sister Cherry Ann Ensoy. O sa tanan nga mga Uyang Gurin family maigsoon sa pamilya ni Paring Renato, Paring Lito Uyang Gurin, Mas Marifi. Maayong buntag kanimo diha Paring Lito igsoon Uyang Gurin o sa imuhang tibuok pamilya. O sa imuhang mga anak tanan nga si Sister Manilin, o si Pastora Cherilyn, si Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jotam, o sa mga apo ni Mans Marifi nga si Ian, si Yana, si Hope, si Janho, o si Inday, Sophia Fit, o sa tanan nga mga Insoy family nga nagwas sa ato nga Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. May buntag kanyang tanan diha sa tanan nga mga Filomeno family, sa tanan nga mga Kalibo family, sa tanan nga mga Himina family, Pastor Michael Himina, Pastora Evelyn Romano Himina nga nagwas kanunay. Wa magini palta si Pastora Evelyn Romano Himina igsoon sa ato nga programa diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Adunay mensahe si Sister Cherry Ann Ensoy, request ko song Pastor The Goodness of God. Salamat sa Ginoo. Ako ning i-play. Human lang ani igsoon ay kung ako ni siya nga ako na siya i-close mawala ang ato nga i-play igsoon. Ako lang ning paaboton nga mahuman ang i-request sa atong igsoon nga si Brother Sang Proverbs mga kaigsonan. Akong isunod ang imo nga request, The Goodness of God. Maayong buntag sa tanan nga diha sa dapit sa Namunbon, sa tanan nga mga Loquinio family, sa tanan nga mga Martin family, sa tanan nga mga Istokuning family, sa tanan nga mga Lopez family, sa tanan mga Galapan family, o sa tanan nga mga Mercado family, sa pamilya ni Brother Ansing. Maayong buntag kanimo diha Brother Ansing, lanog-lanog ro sa inyohang panimalay diha. Salamat sa imong pagbisita o paghatod o mga names nga atong anayan nga i-create nining mao nga dapit igsoon. Maayong buntag sa tanan pamilya ni Dong Sandrito Mercado, o sa tanan nga mga Kalimot family, o sa mga Rubiti family, sa mga Karapangwel family, o sa tanan sa pamilya ni Brother Janjang, Sister Salsi Rubiti, o sa duha ninyo ka mga anak. Maayong buntag kanyo diha Sister Salsi, Brother Janjang, o ni Brother Juan. Anahing nagkuhan ako to kahapon diris kang atap o niya
Wa sila kabantay ni kusina lang ko igsoon. Sa pamilya ni Brother Juan o ni Sister Ann Rubiti o sa inyong mga anak, mga pinangga. Sa pamilya ni Nung Iboy Rubiti, may buntag kanimo diha Nung Iboy o sa mga Rubiti family o sa pamilya sa Rubiti family ni Sister Lita Rubiti nga naa karon diha sa Dapit sa Kantalagi. Ako ning i-play igsoon. Ako sa ning At di lang sa salita, problema minsan sa mauni imong nga request Sister Sirian Ensoy, always naminaw si Mama nimo Pastor Mama Maria Fe. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong always nga pagpaminaw sa ato nga programa dinhi sa kahanginan dinhi sa FM Radio. Sa tanan nga mga lugar nga ato nga dimensyon, halos kini sila tanan naminaw ni sama sa Alagilanan, sama sa Naga, sama sa Langwas, sama sa Kanghatap, Kabugan, sa Manialas, o sa Dapit sa Latawan, o sa uban pang area dinhi sa Pasko sa Buliga, o sa nagapalibot labaw sa tanan dinhi sa Punglo. Dinhi sa Punglo may igsoon na nag-abot ang mga FM radio, ginamitan pagtrumpa, maglanog-lanog sa kalagunahan na igsoon. Ay mismo dili na nagsukat sa ako nga kaugalingon ko dili nagasukat na sa nagapaminaw sa palibot o labaw sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 dinig bao nga dapit. Salamat sa Ginoo. Ako na imuha nga request sa Sister Sirian Ensoy. Imuha nga goodness of God. Wow. Salamat sa Ginoo, pa-request ko song pro Psalm 91. Ako ni nga i-play sa Salmo 91 exoon. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Yeah. Salamat sa imo nga pagwas karon, Brother Pipi Rune. Mauni ako nakikhibalag mismo. Ningtik sa mga kaigsunan nung sa ibakantin ako nga klase. Ako singinan mga alas 3:30. O niya ni ato isa dito mismo sa atong araw while ko nag-inkod magkaigsunan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Rune Pipi from San Jose. O ilabi na sa imong mga kaila igsoon. Diya sa Dapit sa Mapuraw. Ako sa ni nga basahon ang iyang mga request igsoon ni ayang mga amigo ni Brother Ronnie na si Pastor Juanito na naa sa Mapuraw o sa Inawasan nga si sa Piras family o sa pamilya sa mga Manangkil family. Maayong buntag sa tanan nga dihasan Mapuraw o sa Inawasan diha sa Tanhay Exor. Salamat sa Ginoo sa imuhang pagwas karon, Brother Armando Inglaterra. Salamat sa Ginoo. Kung sa inang ipatawag, dili brother sister may so. Salamat sa Ginoo. May buntag kanimo diha. Igsuon ko Armando Inglaterra, gikan sa Mindanao. Maayong buntag Pastor Blaze Sandy sa tanan nga naglantaw sa live ministry watching from Island Garden City of Samal. God bless you all. Sa Samal from Island Garden City of Samal. Dalay ko ng Ginoo sa tanan nga taga Garden City of Samal. Ang Ginoo magapanalangin o na adlaw karong Domingo. Dili na to hikalimtan exoon. Brother Pipi Rooney, ako lang yun nga gisunod sa goodness of God ang imuhang request sa Salmo exoon. Dalay ko ng Ginoo, panayon kita sa mga pagtupaya diya sa Dapit, sa Ubos nga area, sa tanan nga mga Kalimot family,
sa tanan nga mga Ardinia family igsoon, sa pamilya ni Dong Sidro Ardinia, sa pamilya ni Dong Marlon, kay Josephine, lanog-lanog man sa Brundia sa ilang panimalay. Matod pa siyang asawa nga Sister Josephine, sige man yung paminaw pastora, matod pa siyang asawa. Ay buntag kanimo dia ilabi na sa mga Violeta family, sa inyong mga silingan dia, mga Landisa family, Brother Artemio Landisa, sa mga Kistasyon family, sa pamilya ni Sister Renren Kistasyon, o sa itibok ni mo panimalay. Sa tanan nga mga Masida family o mga Adlawon family, mauni mo ang request Brother Pepe Rone na dia sa Salmo igsoon, 90, unay gingon dia sa Salmo 90 1 ngadto sa 16, mauna siya ay mga awit makalangit na ikaw dangop kas Ginoo panalipdan ka, unya proteksyonan kasi ang pagkamaayo igsoon. Usa na siya ka awit nga nagdeklarar sa diha nga ikaw mudangop mudokol kaniya di gud ka pasagdan. Bisag asa ka, bisag unsa pay imong kahimtang sitwasyon sa kalibutan, tabangan kaniya igsoon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Adlawon family, sa tanan sa pamilya ni Bro Pimpi Adlawon, sa pamilya ni Dong Tony Adlawon, sa pamilya ni Dong Rico Adlawon, sa mga Masida family, sa tanan nga mga Talon family, Brother Rami Talon na nakakaroon diya sa Sigior. Nagwas man to si Brother Reggie Tano from Sigior. May punta ka ni mo Sister Bibi Talon igsoon, may punta ko ba sa libog ni mo nga panimalay. Sa tanan nga mga Kabanag family, ninong dading na Mokret Kabanag, may punta kaniyang tanan. Sa tanan nga mga Amante family, ng Elisa Amante, ng Otto Amante, Cristoto Amante, o ni Sister Angking Amante, o ni sa imuha nga ba na si Dong Rico. Ay punta ko sa ni Sister Ria Amante, Sister Roxanne Amante, o sa tanan nga mga Amante family exaan. O sa tanan karon nga way hunong way puas nga naminaw sa Shine FM 95.3. Ang atong oras karon alang sa kasayuran sa tanan alas 6:15. Happy Sunday sa tanan. Gikan sa nagkalaing-laing mga nasod. May buntag may gabi kaninyo tanan. Ilabi na sa tanan nga diri nga area Wixon sa mga Silva family, sa pamilya sa kinabuhi ni Brother Junior Silva, sa kinabuhi ni Dong Randy Silva, sa kinabuhi ni Nang Pimping Silva, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, sa pamilya ni Dong Altoro Silva, sa pamilya ni Ixo Jima Silva, sa pamilya ni Paring Renato Maring Raquel Silva, o sa inyong mga anak lanog-lanog sa bron ang FM radio, sa inyong mga panimalay mga pinangga. May buntang kanyang tanan sa tanan nga mga Bolgado family, sa pamilya ni Dong Erning, sa pamilya ni Nung Munding Bolgado, may buntang kaninyo tanan, o sa tanan ninyong mga kasilinganan diya. Sa tanan nga mga Santiago family diya sa Tagdan, may buntay kanimo diya sa pamilya ni Nong Baduring, sa pamilya ni Dong Giovanni Santiago, o sa mga Baldonado family, may buntay kanimo diya Nong Herme Baldonado, o ni Dong Roy Baldonado, o sa pamilya sa mga Pansito family, pamilya ni Dong John Pansito, pamilya ni Dong Bodi Pansito, o sa mga Bayot family diya sa David San Nagkuan, o sa pamilya sa mga Mabilog family, Brother Gumer, Sister Alma Mabilog, Dong Alcin, Dong Alfred, may buntag kanyang tanan diya, o diri sa mga pamilya Silva family, pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, ilabi na sa pamilya ni Brother Julie Silva, Sister Percy Silva, o sa kinabuhi ni Brother Chopper Silva, Brother Hiner Silva, Sister Riname Silva, may buntag kanino tanan. Ay labi na sa mga pamilya usab sa mga Samani family, ni pamilya ni Dong Jojo Samani, o sa tanan ni mo inyong mga anak. Sa tanan nga mga Bastona family may suot kanunay nagasunod ang ato nga viewer gikan kayo sa Minglanelia, Cebu City, manguni ni Pari ni Dong Ritsaw Bastona, may buntag sa mga Bastona family, Maring Bising Bastona, may buntag kanimo diya Mans Bising,
Ilabi na sa pamilya sa mga Malyosa family, may buntag sa kanimo diha dong Soylo Malyosa. O sa tanan nga naminaw sa Saint Itim sa mga Lasula family, nung Alex Lasula, ng Mami Lasula, o sa tanan nga pamilya ni Dong Dani Lasula, lanog-lanog ro diha eksoon sa mga Lasula family, Dong Bukoy Lasula, o sa mga Palomar family, pamilya ni Dong Bibi Palomar sa kinabuhi ni Dong Imi Palomar, o sa pamilya ni Dong Rumi Palomar, o sa pamilya ni Dong Nilo Palomar, o sa tanan nga mga Palomar family dinhi sa Punglo, mga Pinangga. Sa pamilya ni sa mga Balingit family, nung Jimmy ng Maria Balingit, mayong buntag kanimo diha kaninyong tanan. O sa mga Siray family, Dong Johnny Siray, o sa pamilya ni sa Santiago family, Paring Boboy Santiago, o sa pamilya ni Brother Dinas Andaya, Sister Renrin Silva Andaya, maayong buntag kaninyong tanan, naglanog-lanog og sipa karon ang FM radio sa inyong nga panimanay. Nalaygon ang Ginoo. Padayon kita sa ato nga mga pagtumbaya, mga greetings nini nga dapit sa kabuntagon. Sa pamilya ni Dong Alin at Dawon, may buntag kanimo diha Dong Alin. O sa pamilya ni Dong Sani Amante, day Sally Amante, eksoon may buntag. Sa tanan nga mga Evanies family nga nas nagawa, Sister Naila Evanis, o sa mga Kabanag family, mayong buntag kaninyo nga tanan. O sa pamilya ni Dong RJ Azero, salamat sa Ginoo sa imong makanunayon nga pag-watch diri sa paminaw sa Saint FM 95, Brother RJ Azero, may buntag. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, magatagpo sa inyong mga panginahanglan. Ilabi na sa pamilya ni Brother Alvin, welcome yun ang tanan din sa David. Sa tanan nga dunay mga plano sa pag-fellowship, apli kanunay ang ganghaan o pultahan sa balay alagwanan alang sa tanan. Wata nagbasik reliyon, wata nagbalik basik pundo, labaw sa tanan ikaw o ako. Sinsiro o seryoso mga lagad sa Ginoo. Kaya diha sa pagkasinsiro seryoso panalanginan yung kasira. Sa tanan nga mga Fabro family nung Ilmi ng Emilia Fabro, may buntag kaninyo diha. O sa pamilya ni Dong Floyd, Sister Jinky, may buntag kaninyo diha. Bisan pa man sa pamilya ni Dong Kaloy Aguilar, may buntag. Dong Nilo Palomar, Day Ili Palomar, o sa mga Ardenia family, Dong Lando, Day Joy, o sa inyong mga anak. O sa tanan nga mga Tano family, Sister May, pamilya ni Sister Michelle Tano, pamilya ni Brother Saldi Tano nga nakakaroon sa Sikior, sa pamilya ni Dong Alji Tano, o ni Day Chari, ayong buntag kaninyong tanan ni pamilya ni Brother Litoy Carlito Senior Tano, ni Sister Elnas Tano, o sa pamilya ni Dong Johnny Oyanggurin, Sister Miriam Oyanggurin nga tuwa karon sa Sikior. May buntag kanimo Sister Elaria Elhing, may buntag kanimo diha ug sa imong mga apo diha, mga pagkumangkon, mga ubangan, mga binalay, mga ekson. Doon ay request si Pastora Imagine Candelario from Bacoor, Cavite City. Pagread ko pastor sa tanan nga mga pinangga, mga kaeksonan sa balok o sa Pilipigan, ang Ginoo magapanalangin o maglikon o magdasig sa o mga panalangin kanaton kanan. Salamat sa Ginoo. Ang imong mensahe maabot sa tanan nato mga kaigsunan dinhi sa balok o sa Pilipigan. You are a servants of God anywhere, bisan asa ka alagad ka sa Ginoo. Walang ako lang yun nga declaration o ba ang tabang sa Ginoo. Ang Ginoo naghanay o maayong employer sa nagkalaing-laing mga nasod sa inyong ipadulngan sa inyong mga kaubanan. Ilabi na sa mga trainings inyo pinagbalotsan nga naman ang Ginoo maghatag Ginoo kaalam kay balong gikan sa Dios. Although kita igsoon mangayo kita og giyas Ginoo, kusog kalikon na alang Dios Ginoo ang tanang kalampusan, kadaugan, kasiguruhan naara gyud sa buhi nato nga Dios. May buntag sa tanan nga mga Tano family. Diha sa dapit sa pamilya ni Paring Joey, Mats Gigi Tano, may buntag, maayong buntag. Once again,
Nangoposta ato nga pastora Imagine Candelario sa tanan tong kaigsoonan diri sa Balog Church o sa Pilipigan Church, headed by Pastora April Miagaw Talan. Ang Ginoo mga panalangin sa imong pagbiyahe, sa inyong flight, sa inyong pagikan, sa inyong pagawas. I declare blessing, proteksyon, pagbantay ang mga anghel, may mga proteksyon, pagbantay, even at na mo sa laing mga nason, mga pinaka. Labi na sa inyong mga kaubanan, ang Ginoo mag-likod, labi na sa matag pamilya nga nabilin, sa matag usa ka pamilya isa. Dalaygon ang Ginoo sa tanan, sa pamilya ni Brother John Ricky, badoy, mahingon na kanimo diha Brother John Ricky, o sa pamilya ni Mans Aisa, Palomar, mahingon na kanimo Mans Aisa, o ni Paring Efning Palomar. Sa pamilya ni Donaldo, day Aurora Pabro, mahimuntag kanimo dia Donaldo, day Aurora o pamilya ni Dong Jojo Badoy, mahimuntag o sa imuhang panimalay sa mga Badoy family o sa tanan nga mga Tuko family, paring Ritsaw Tuko, Mans Ibang o sa pamilya ni Brother Joseph Tuko, Sister Chingsing Filomeno Tuko Exoon, sa pamilya ni Dong Pimboy Filomeno o sa pamilya sa mga Eliama family no Inok ng Ili Eliama o sa inyong mga anak tanan Exoon, mayo punta kaninyo tanan. Sa pamilya ni Dailisa, sa pamilya ni Dong sa kinabuhi o sa ni Dong Ritsaw Pastrona, maayong punta kaninyo diha. Sa pamilya ni sa mga Lacorte family, Dong Rogelio Lacorte, Dailote Lacorte, sa pamilya ni Dong Romel, sa pamilya ni Dai Rowena, sa pamilya ni Dong Rodelio Lacorte, so sa kinabuhi ni John Lacorte. Labi na sa tanan nga mga Lebrando family, so may buntag kaninyong tanan sa pamilya ni Paring Arman Lebrando o ni Mats Para, maayong buntag kinong tanan sa tanan nga nakakaroon diha sa dapit sa Punglo, sa Prampir o sa tanan nga nakasunod karon o manabilit na inyong ubos nga lagad o manamanta o mga greetings sa mga pagtumbaya sa samang tagna, sa samang higayon, pag-uban-uban ang inyong ang ato nga programa dinis kaanginan, ang imong pulong bilang parahan o kahayag sa pangalagyanan, makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 sa gisabang nga programa ni Reverend Gideon Candelario, ang pulong mong kinabuhi ko, makita ka na sa Mateo 4:4, dili lamang mabuhi ang tao sa tinapay lamang, kundi mabuhi ang tao sa matag pulong nga magagula sa bakbat sa Dios nga mao ang Biblia mga pinangga. Salamat sa Ginoo. Ang atong programa sa sayong kadlawon morning kapi diha sa espirituhanon nga bahin according from Sir Ruel Fuentes. So tinuod gyud ikinahanglan ang atong nga espirituhanon nga bahin atok ning paimnon sa kapi nga strong, kapi nga makapapukaw, makapalikod o makapadasig diya sa espirituhanon nga bahin nga ikaw ug ako samtang may buhay ang tao ay may pag-asa sa sanglibutan ito. Bisag unsa kata kapobres kalibutan apan di ta pupri atubang lang sa Ginoo, dato ta atubangan sa buhay na taong Diyos. Salamat sa Ginoo. We are contented in everything that we have. Dapat kontento ta sa mga butangan na anaan ko nato. Kung diskontento ganita Exoon, pwede tang magkakarambula, mag-alboroto ng atong nauna mga ka-Exoona. Salamat sa Ginoo, even sa atong station manager Pastor Reverend Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, ang Barangay Serlinia, Malabuyok, Cebu City, maing buntag kanimo diha Pastor Gideon. Og sa tikot nimo nga panimalay Pastora Rasil, og sa duha ninyo ka mga anak Dodong Devedyong og Dodong Asap, kumusta man mo diha sa dapit sa Barangay Serlinia, ang Malabuyok, Cebu City. Labi na sa pamilya nilang Pastor Kim Ryan Makasaol, atong General Station Manager diha sa Giholngan mga kaigsunan, ay buntag sa tanan nga mga DJ sa Shine FM, sa tanan nga adunay katungdanan, sa mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora from Cavite, from Pasay, from Dinis sa Negros, o sa Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa laing mga nasod, ang Ginoo magapanalangin
ya sa Cavite City igsoon ug sa Cebu City. Mayong buntag kanaton tanan. Labi na sa tanan nga naminaw karon sa palibot sa Sign FM. Nga way puas way hunong ang inyong pagkamadasigon sa pagpaminaw sa mensahe Ginoo gikan sa alas 3 hangtod sa alas 10 sa kagabion everyday. Basta walay plan-aw. Everyday usab na naglanog-lanog ang Sign FM. Unang doon na nagitay logo diya sa Loyo Exxon. Sign FM 95.3. Sitio Balong Barangay Santo Niño, Tanay City. Salamat sa Ginoo sa bag-o na usab karon nagkasulod sa atong Facebook Live. Although manamilit ng inyong ubos alagad. Ani ning atak na o dapit sa kabuntagon. Magampo tayo son ato kini nga isirhan diya sa pagpasalamat. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Dios, dili kami mohunong sa pagpasalamat nga na kanimo Amahan sa imong pagkamaayo pagkabuotan nga Dios nga way sama kanimo Lord. Salamat o Dios sa imong pagsustain, sa imong pagtagpo sa tanan namong mga panginahanglan, sa tanan gayon nga mga follower og listener sa Sign FM o sa tanan karon nga mingwat sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ilabi na o Dios sa laing mga nasod, ang mga OFW, imo silang ampingan, imo silang proteksyonan, labaw sa tanan imo silang paubanan kanunay sa imong mga anghel Amahan. Ang imong mga manalunda mo'y mag-monitor, mo'y mag-care sa matapusan nila kamakinabuhi Amahan. Salamat o Dios nining mga dapit, salamat o Dios bisan pa man nining mga lawa adlaw sa pagduol sa balay nga lakuanan, bisan pa man sa pagulan-ulan karon dinhi sa mao nga dapit apan dili ni mao mahimong babag. Kung ikaw o Dios magapahunong niini aron ang ilang paglakaw ang mga kaigsunan namo sa pagduol sa balay nga lakuanan nindot o matahong ang paglakaw nila apan salamat o Dios mas labi pang matahong ikaw kanunay silang kinabuhi kauban kanunay silang kinabuhi nganuman ang safety o kasiguruhan mataglakang naalang yun sa imong mga kamot Lord Jesus. Salamat o Dios kaduganan kabayaan nga naalang yun kanimo ang tanan samtang kami magapadayon sa among bulaton ni ining mao nga Sunday service Lord. Nga diin ang imong Holy Spirit o Dios may mulit namo. Ang imong Holy Spirit ug anong gahong Amahan maoy mag-monitor mag-motivate sa mga tagusan namo kamakinabuhi sa tanang mga kasimbahanan karon sa tanang mga alagad sa Ginoo sa tanang mga misyonary mga pastor mga pastora mga apostol mga bishop o mga reverend o labaw sa tanan nga nagasunod dining mao nga programa. I declare blessing, I declare prosperity sa matagusan nila kamakinabuhi Ama. Labaw sa tanan nga adunay gipamati karon sa pisikal nilang bahin ang tanan nga mga balatian ako kining gihingilan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now by the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now. Gikan sa iyang lapalapa ngadto gayon sa pinakaaling polo Ama. Salamat o Dios, completely healing mag-abot sa tanan, kompleto nga kayon kadaugan kausaban kabaguhan pinagi sa balang kasulatan maoy among maangkon sa tibok namong kinabuhi Ama dinhi sa silong sa kalibutan. Salamat o Dios, pinagi lamang sa imong buktong nga personal namong kamanluluwas ang tanang magaingon. Amen ug amen. Ang atong oras na igsoon medyo alas 6:30 na Dios. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban. Salamat sa inyong pagwan, salamat sa Ginoo sa inyong pag-share sa atong programa. Sa samang takna, sa samang higayon ug mga adlaw adto nata sa kapitulo Hebro anong kapitulo 12. So, sa samang takna alas 3 sa kadlaw hangtod sa alas 7 sa kabuntagon mag-uban-uban ta o nya hangtod gayon sa alas 10 sa kagabion. Alas 10 sa kabuntagon gikan sa Cebu City from Reverend Gideon Candelario, although merong video sila busy wala man sila ka-live o niya si Pastor Kim medyo sa busy una nga kanunay na to silang i-monitor aron ato silang ma-hook up dinhi sa Sign FM 95.3 dinhi sa Sitio Balong Barangay Santo Niño at Tanay City mga pinangga namong tigpaminawan mga follower o listener o mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nason. Maayong buntag ka natong tanan. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tibok pirsa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol mga kaigsunan. Aniana usab ang inyong ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugon, ubos nga kauban sa pagpangalagad sa unsa pa inyong denominasyon. Itang tanan kauban atubangan sa Ginoo. Maayong buntag ka natong tanan. Ang inyong amigo sa kahanginan sa FM radio o sa Facebook Live
Luzon, Visayas, and Mindanao, Pastor Safre Candelario, manamili sa pag-ingon, ang grasya sa Dios o ang pag-igambit sa balang Espiritu Santo, mga uban sa tanang mga balaan, gikan na ning oras sa alas 6:33 sa kabuntagon, ang Ginoo mga panalangin o ang pingan mos Ginoo. Happy Sunday sa mata ko sa isa.